Mayong udto katong tanan. Welcome sa atong laing edisyon sa atong live. So naatay debate ron nga mahitabo regarding aning nila ni Brother Carlo Badinas o kini si Mr. Mitchell Bendelio saka depensor sa balista. So since kay ako ang tawag aning mahimo nilang debater, itong moderator, so sinabi si Brad Carlo, i-accept ko paliho bro sa ning accept ko no ko. I-accept kay gaading nagkasibabaw. Timer ato ning isit timer. 10 minutes. Okay. So, kadali lang ato sang itarong ni ato ang laptop. Oops. Ana. Sige. Hulaton sa nato ni si Mitchell Bendelio. Ato ning hulaton. Bro, unsa gali toy topic ninyo? Bro, matugaan ko bro nga ang Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia ug reference. Sige, sige. Brother Mitchell Bendelio, bro, tingog ko na bro. Okay ra. Loud and clear bro, kusog mo tingog, sige. Para dili ta malangay ron, kaganina mangayo usag dispensa daan bro Carlo Badinas nga wala ka kakuan ganang alas 9. Kay say may rason nimo nga nang wa ka nagakuan ganang alas 9. Okay bro, salamat bro, no? Salamat sa pagigayon. At pagigayon diri sa imong live. Paganina wala ko ka pahibaw dayon ni Brad Mitchell, no? Paganina kay ang wifi diri sa dapit sa mua kay nag-wifi ramang ko. Ug hogra ba 5. Muna naguba man. Muna nga wa ko kaunahuna pagpahibaw ni Brad Mitchell. Nagsalig rasag ko nga hindi online ako anhan na ako siya ko anon. Kanang ingnon ako nga dayon ta Brad. Nawana sa akong unahuna nga pagpahibaw kaniya. Basta ang nasa akong unahuna nga magdebate gud mi. Muna pasensya kayo Brad Mitchell og sa atong mga nagpaabot. Sabi na ko niya paggabi kuan karon ang schedule para madali ta kay si Brad Mitchell Bendelio matud pa niya igyabsinan gyud yan kaya ang trabaho para lang gyud madayon hindi debate. So aron di ta malagay ani ako ning basahon ni mga rules Unang rules, number 1, kinahanglan ang matag speaker o mamumulong dili jud bukawas sa timang gidebatihan. Okay ba mo ani? Okay bro. Basaha sa tanan bro, dito. Sige. Ikaduha, walay sapaw-sapaw samtang nag-deliver ang speaker sa iyang topic. Ikatulo, og naay objection kinahanglan iagi gyud sa moderator. Ikaapat, ang matag speaker kinahanglan mutahod sa moderator. Ikalima, ang matag debater dili mutahod sa moderator. Ikatulong higayon isipon siya nga technical nining maong lantugi. Ikaunom, kung naay objection kinahanglan iagi gyud sa moderator kay ang moderator sa ang objection sa matag usa. Pwede makahatag og kining counter objection ang pika side human maka-object ang
pikas nga ni object. Ikapito, ang tanang bersyon sa Biblia gamiton igsip sa bugos o piki nga Biblia sama anang mga naa sa notebook gipanulat nya naa sa papel ang gipangkotisyon di na siya pwede. Apan ang kanang mga content ana no nga mayon tag nakoy Biblia asa mabasa nagisulat na ko sa notebook brad gikopyar na ko ni gikan sa kuan. So bawal na siya. Ikawalo, bahin sa referensya kinahanglan i-present o gamiton standard yun, dili to mga gisuwat sa notebook o papel. Ika-9, gidili ang pagpamersonal sa matag usa kay professional nga debate. Likayan, pulo, likayan ang kining malaway nga pulong kay formal nga professional man sama siyawa, buang ka, bugo, wala na that's another version of story. Ika-12, ang challenge question di na pinugos, ubos lang sa valid nga rason. Kung naay challenge question ipaagi sa moderator og dili mo dawat ang kaatbang kinahanglan magpresent siya og valid reason. Si for example di ko mo dawat ana moderator kay yang challenge question dili mao wala pud na sa mong gidebatihan nga di na siya pinugos nga inon na to nga sige pugos kag dawat kay challenge man ika-13 gidili ang paggamit nga walay pulos nga mga dokumento. Wala gyud giingon ganina kanang mga naman to dress kwan bad notebook. That's not lying kwan. Ika-14 las ang pangutana kinahanglan inline jud sa tema og dili pwede mangutana nga wala sa tema ilabi na sa mga Bible verse or reference nga wala niya gamita. Pwede ra makapangutana nga bisag wala niya gi-present pero inline sa topic. Ana, okay na ba mo ani? Okay na bro, Sige. Dayon unsa may inyong sinabutan ani? Pila man ka minuto ang inyong pabarog ani? Standard lang bro, katong standard bro. Standard nga time. Pulo. Pulo ka minuto Napulo o 15? or 15 na lang, 15. Sige lang bro. Sige, ako sa gisit area. Ako sa nag-isit 15. Sige, ipakita na ko ni sa dire ako i-plaster na akong cellphone para makita sa atong mga banggiitang mamumulong ning atong oras o ana. Okay na ba mo ani? Oras. Okay bro. Itag sa ako nga FB Brad Rodgen, Ayogen. Nakatag na ni imong ngalan, nagka-mention na si babaw imong ngalan na ni. Basta once nga ma-mention ako imong ngalan, pasabot ana, mo affair na dito sa imong timeline. Okay, so ready na ba mo? Ready na bro, ready na. Sige. Magsugod imong oras. By the way, atong klaro ni. Minuto. 15. 15 gihapon. Dayon sunod ana mo pabarog si mo ribat si Mitchell Bendelio sa imong pahayag den mangutana na pud siya 15 gihapon ka minuto. After sa 15 ka minuto unsa may sabot ninyo final na o napay kuan? Naman ay kuan siya conclusion. Ang conclusion then after sa conclusion hatag na pud kag question niya ana. Sige. Pila ka minuto yung conclusion? Pwede ra man na kuan bro, pwede ra man na 5. Pulo. 5. Sige. Dayon 5 pod ka minuto pangutana. Sige. May ni magkaruhay tadaan kay tawag aning niyang analay pahiwi na ko na akong kamera. Okay, so magsugod na siguro tano para di ta malangay kay ang atong oras 17 minutos man magkalabay nga launas kahaponon. Kung moingon ka bro nga okay na ako ning kuan dire bro i-start na ko ang time. Okay bro, salamat. Mga kaibigan, maayong hapon sa atong mga viewers og sa ato ang talahurong moderator og sa talahurong nga kaatbang nako nga si Brad Mitchell usa ka Seventh Day Adventist.
Mga kaigsuunan, ang akong tema nga akong pamatud-an karong orasa, akong balikon og basa. Pamatud-an ko nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia og referensya. Mao na akong tema. Karong orasa mga kaigalaan, ako'y mo pabarog ni ining timaha. No, ako'y mo pabarog nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Samtang si Brad Mitchell, ang iyang trabaho pagsupak-supak ra gyud sa akong tema. Mao ra gyud ay trabaho sa negatibo, pagsupak-supak sa tema. Karon. Una, nganong ang Domingo adlaw igpapahulay man sa mga Kristiyanos. Kay ang katarungan mga kaigsuunan ngano ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos kay kining adlaw mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Mao nay unang katarungan. Sa ato pa makahuluganon kaayo alang sa mga Kristiyanos nga sila kanang ino natog igpapahulay kini nilang Domingo kay mao man kini ang adlaw sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo mga kaigsuunan. Mao na mga kaigsuunan nga kanunay gyud ni nga makabantay mo nga ang mga Kristiyanos magkatigom gyud matag Domingo kay ngano man kay dili lang kay ilang igsisimba kundili mao gyud ni ang adlaw nga igpapahulay. Una, akong pamatud-an diri usa sa Biblia kay Biblia og referensya man mi. Sa Biblia klaro kaayo mga kahigalaan nga kining adlawng Domingo nga mao ang adlaw sa pagabanaw sa atong Ginoo gitawag kini siya og igpapahulay. Balikon ako nga kining Domingo nga diin ang Ginoo nabanhaw gitawag kini siya igpapahulay. Atong basahon ang Mateo 28 bersikulo 1 ngadto sa 5. Niya nag-ingon din ni mga kahigalaan. Moderators time sa. Wala ko nabantay. Bro Mitchell. Bro Mitch. Wala ni mo na gitrapuhan ni mong kamera bro. Mura maghanap kayo bro. Ang iyang lintian na ba? Nusnosi ra ko na kada linti. Nusnosi na ba? Tinaw kay nag kamera. Kadali ha. Kanang ato bangan na naman ay kamera no kanayang murag lingin dia nga yang kuan pahide lang nagkuan doog para tinaw hanap kayo imong naong. Hanap yapon basig kuan na siguro na. Sige bro, padayon bro. Bro, Eugene sa background na niya sa kortina, murag against the light. Against the light siguro. Sige lang. Okay, padayon. Okay. Balikon ko mga kahigalaan nga kining Domingo nga diin ang Ginoo nabanhaw. Gitawag kini siyang adlaw igpapahulay. So, ang adlaw igpapahulay kay ang among tema Domingo man kinahanglan dili gyud ni siya moabot og Sabado, di gyud ni siya moabot og Biyernes kay Domingo man ang naa sa among tema. Now atong basahon ang Mateo 28 ngadto sa 5. Ang title nabanhaw si Hesus. Nag-ingon dinhi, tapos sa adlaw nga igpapahulay, dunay tapos sa adlaw igpapahulay, dunay igpapahulay nga natapos. Mao ni ang Sabado sa mga Hudyo. Karon, sa tapos sa adlaw nga igpapahulay sa Sabado sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit diay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niyang bato ug milingkod siya niini. Dinhi mga kahigalaan klaro og tataw nga sa tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo.
kining adlawng Domingo mga kahigalaan, matud pa dinhi akong basahon ang lain na pod nga lain na pod nga Biblia. Sa maora gihapong sitas, unsa may atong mabasa dinhi. Nga kana di ay pag-ingon diha as Mateo 28:1 nga sa pagbanag-banag na sa adlawng Domingo gitawag kana siya og lain nga adlawng igpapahulay. So klaro og tataw nga ang Domingo mao ang adlawng igpapahulay. Niya atong basahon dinhi sa maong Bag-ong Testamento gihubad gikan sa Griego. Matod pa dinhi karon sa hapit na matapos ang adlawng igpapahulay sa Sabado ug sa pagpamanagbanag na sa laing adlaw nga igpapahulay. So, doon na jud ay laing adlaw igpapahulay. Nganong laing adlaw igpapahulay man? Dili ni lain na pasabot nga bati o ngilad. Lain sa Sabado nga pahulay. Ngano man, kay sa Mateo 28:1, doon na may igpapahulay nga matapos. O kanang pahulay nga matapos, mauna ang pahulay nga Sabado sa mga Hudyo. Unya, unsa may giingon dinhi? Og sa pagpamanagbanag na sa laing adlaw nga igpapahulay, dunay lain nga adlaw igpapahulay. Unya, matud pa dinhi sa maayong balita Biblia nga kining laing adlaw igpapahulay gitawag kini og adlawng Domingo. So klaro og tataw mga kahigalaan sa Biblia na pamatud-an ko nga ang Domingo adlawng igpapahulay mga kahigalaan. Unya, tingalig mangutana ni siya, asa man mabasa nga igpapahulay sa mga Kristiyanos? Na atay mabasa gihapon ni ana. Kay ang atong tema, Biblia man og referensya, ako namang gibasa sa Biblia nga ang Domingo gitawag og laing adlawng igpapahulay, so ang Domingo igpapahulay. Nya pangutana, asa man mabasa nga ang Domingo igpapahulay sa Kristiyanos? Niya kitay referensya mga kahigalaan. Naa kitay referensya atong basahon dinhi sa kay Biblia referensya man ta. Niya mabasa kini sa The Word Book Encyclopedia Volume 11 mga kaigsuonan. Akong ipakita. Word Book Encyclopedia Volume 11. Page 77. Nag-ingon dinhi mga kahigalaan. Jerusalem is a city of the three Sabbath. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. So klaro kay mga kahigalaan, ato kining binisayon. Ang Jerusalem nga syudad mao sa Jerusalem adunay tulo ka adlawng igpapahulay. Tanaw ha? Sa Jerusalem di ay dunay tulo ka adlawng igpapahulay o 3 Sabbaths. Friday sa mga Muslim, Sabado sa mga Hudyo, Sunday sa mga Kristiyanos. Tanawa mga kahigalaan. So klaro og tataw mga kahigalaan nga kining akong referensya ikunik nimo sa Biblia, klaro og tataw nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Mao na mga kahigalaan nga ang mga Kristiyanos mga kaigsuonan, ang mga Kristiyanos sila gyud maoy nagpili nganong Domingo na ang igpapahulay. Dili ang Santo Papa, dili ako, dili kay tinuo nga giilisdan ko no sa Katoliko nga ang adlaw papahulay. Ang gailis ana dili ang Roman Catholic kundi ang mga Kristiyanos kay naa na sa buhat atong basahon sa buhat 20. Nag-ingon din mga kahigalaan. Giingon din dili aksidente nga miingon si Lucas nga nagatigom sila sa unang adlaw semana, sanglit ang mga Kristiyanos milain man sa Hudyo giilisa nila ang balaang Sabado sa sunod adlaw, ang unang adlaw sa semana, ang adlaw sa pagabanhaw ni Hesus. So klaro kayo mga kahigalaan, ang mga Kristiyanos mao'y hinungdan ngano ang Sabado ilisdan ngadto sa adlawng Domingo. Dapat dili ka mo reklamo sa Katoliko ana. Ang unang nag-ilis ang Kristiyanos, ang Katoliko igo lang misunod. So klaro og tataw ang akong gibasa buhat 20 unya sa iyahang footnote nag-ingon dinhi nga sa iyang footnote nag-ingon dinhi dili aksidente nga mingon si Lucas nga nagkatigom sila sa unang adlaw semana, sanglit ang mga Kristiyanos milain man sa Hudyo giilisa nilang balaang Sabado sa sunod nga adlaw, ang unang adlaw sa semana nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. So klaro kay mga kahigalaan nga ang Katoliko igo lang misunod
sa mga Kristiyanos sa una. Sa mga early Christian maoy nag-ilis gikan sa Sabado giilisan ngadto sa Domingo. Kay ngano lagi? Kay ang Domingo kahuluganon kaayo. Kay alang kini sa pagkabanhaw kini sa atong Ginoo mga kaigsuonan. O niya pata kay Biblia referensya man ni. Niya ako'y basahon Oxford Medic Dictionary mga kaigalaan. Unsa may giingon dinhi? Oxford Medic Dictionary. Ato ning basahon kay Biblia referensya man ni. Kay ni uyon man ni siya na Biblia referensya mi. O niya diri atong basahon mga kaigsuonan. Ato pa man ning gipakli. Nagingon din niya Sabat. Sabat. Day of religious service and absence from work. Saturday for Jews, Sunday for Christians. So klaro og tataw mga kaigalaan nga matud pa sa Oxford Medic Dictionary. Oras 5 minutes. Matud pa sa Oxford Medic Dictionary nga Sabat sa ato pa adlang ipapahulay. For Jews, Sunday for Christians. So klaro kay mga kahigalaan na ako igo lang jud kong mibuhat sa ako, igo lang jud ko nga mi pamatuod sa akong tema, Biblia mami og referensya. So klaro sa Biblia akong napamatud-an nga kining Domingo gitawag og adlaw igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Unya sa referensya mabasa nga kining Sabat nga Sunday igpapahulay sa Kristiyanos. Doon na patay laing basahon mga kaigalaan, dinhi gapon sa Webster Dictionary, naagi hapon mga kaigalaan. Ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyanos mga kaigsuunan. Mao na mga kaigalaan, ang mga Kristiyanos manggod mga kaigsuunan, nakabasa manggod sila sa Biblia. Nakabasa manggod sila sa Biblia nga ang Biblia naghisgot nga dunay gisgutan nga another day of rest. Ang mga Kristiyanos nakabasa manggod sila sa kasulatan sa Biblia nga dunay gisgutan ang Biblia nga another day of rest. Unsa man ang another day of rest? Laing adlaw igpapahulay. So naa gyud ay laing adlaw igpapahulay. Mao na ang mga Kristiyanos pag ingon nila naa day laing adlaw igpapahulay. Mao na nga gilain pagkabaw nila nga kana ding pagkabanaw sa Ginoo mao na ang adlaw 3 minutes, 3 minutes. Salamat bro. Kay pagkabaw nila nga kanang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Domingo maunay ingon sa mga Kristiyanos nga maunay laing adlaw igpapahulay. Kay nakabasa lagi sila sa Biblia nga dunay gisgutan nga another day of rest. Di ba? Sa manang another day of rest sa Bisaya, laing adlaw ipapahulay. Dunay laing adlaw ipapahulay. So, kung dunay laing adlaw ipapahulay, dunay jud ay ipapahulay. Unsa to? Sabado sa mga Hudyo. O kining laing adlaw ipapahulay sa English another day of rest. Mao na mga Kristiyanos nakahuna-huna sila nga kana ding adlaw sa pagabanaw sa Ginoo mao nay gitawag og igpapahulay sa mga Kristiyanos. Muna ang katarungan ngano kaming mga Katoliko mupahulay gid mi sa adlawng Domingo kay mga Kristiyanos mami. Pero kadtong mga dili Kristiyanos kanang mga tao nga nagpailang nga Kristiyanos kuno sila pero nipahulay sa adlawng Sabado. Mao na mga Kristiyanos nga badlongon, mga Kristiyanos nga gahig mao na. Pero sagaran gyud mga Kristiyanos tibuok kalibutan bisag asa pa ka basta Kristiyanos ka igpapahulay gyud nimo Domingo gyud. Kanang mga Kristiyanos nga mopahulay Sabado mao na mga Kristiyanos nga mga badlongon kaayo, mga gahig kay gipahibaw na tas Biblia nga kining adlawng Domingo nga diin ang atong Ginoo nabanhaw gitawag kana siya og adlaw igpapahulay. Akong gibasa sa Mateo 28:1 ngadto 5 og duha ka version ang akong gibasa sa Mateo 28:1-5 mga kigalaan. Unya sa referensya ako pong gibasa na ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay mga kaigsuonan sa mga Kristiyanos mga kaigsuonan. Unya doon na pa sa ko'y mabasa sa Halis Bible Handbook. Natay Halis Bible Handbook mga kaigalaan. Gipamatud-an gyud dinhi mga kaigsuonan nga here in Justin Martyr's picture of early Christian worship on the Sunday. A meeting is held of all who live in the cities of village. Giingon dinhi mga kaigalaan na mismo si Saint Justin Martyr
Kani si Saint Justin Martyr usa ni siya ka early Christians. Matud pa din iyag yung gisaysay nga mga early Christians, ang mga karaang Kristiyano sa ilang pagsimba Sunday gyud ay mga kagalaan. Mao na mga kagalaan, ang atong tema dili man pagsimba, pero igo lang kung nagbasa sa akong referensya na may nabutang diri worship, pero ang atong tema igpapahulay man. Mao ni ang atong pukusan adlaw Okay, igpapahulay. 59 seconds, 59 seconds. Salamat, moderator. Busa mga kagalaan ug mga kaigsuonan, klaro ang ako ang tema nga akong napamatud-an sa Biblia ug referensya sukad pa lang paganina. Balikon ko, basahon ko, pamatud-an ko ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Gibasa ba nako ang Biblia? Gibasa nako asang sitas Mateo 28:1-5 sa duha ka version nga Biblia. Unya gibasa ba nako ang referensya? Gibasa usab nako ang referensya. Busa klaro tin-aw pa, no? Tin-aw pa sa tubig sa butong, hayag pa sa utong tutok nga gipamatud-an gyud nako sa Biblia ug sa referensya nga kining Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos mga kagalaan. Tingalig iyan ang gamiton ang sinulat ni James Cardinal Gibbons nga The Faith of Our Fathers. Time. Salamat. 0 minutes na ta. Anyway, salamat kayo Mr. Brother Carlo Badina sa imuhang 15 ka minutos nga pabarog sa imong tema nga pamatud-an nimo nga ang adlong igpapahulay sa mga Kristiyanos mahuning Domingo sumala sa Biblia ug referensya. Panita malangay ani arita sa paghatag og cross examination sa atong negatibo nganhi sa affirmatibo. Ready na ba ka, Brother Mitchell Bendilio? Oh, ready na. Okay, 1 minute imuhang Bro Carlo Badinas, imong tubag 1 minute ha. Akong time man dire imong tubag para makita sa atong mga viewers kadali lang. O kani imuhang oras. Okay, sige, time start now. Okay, ang pangutana mao ni ang pangutana. Okay. Matod nimo sa imong tema ang adlaw igpapahulay sa mga Kristohanon Domingo. Ya matod pa nimo nga ang mga Katoliko nagpahulay sa adlang Domingo. Tinuod ba gyud nga ang Katoliko nagpahulay sa adlang Domingo? Tinuod or dili? Tubag. Tubag. Tinuod gyud nga ang Domingo nagpahulay tinuod gyud ang Katoliko nagpahulay og adlang Domingo. Pero dunay mga Katoliko nga kanang walay alam sa doktrina sa among simbahan, ang uban dili mo pahulay. Pero para namong mga Katoliko nga dunay alam sa Biblia, ang Domingo, ang Katoliko nagpahulay gyud og Domingo ngadto mga taong alam, dunay alam sa doktrina sa simbahan. Pero kanang mga taong may alam sa doktrina sa simbahan, wala sila mo pahulay ni ana. Mao nay tubag nako sa imong pangutana. Next question. Matod pa Next nimo, question ta. matod pa nimo nga ang dili mo pahulay sa adlaw Domingo mga gahig-ulo. Sato pa naara pos Katoliko ang mga gahig-ulo. Tubag. Objection, Mr. Moderator. Sa may objection. Ang among tema nga ang Domingo adlaw ipapahulay sa Kristiyanos. Nganong naabot naman siya nga ang Katoliko mo'y gahig-ulo. Mao na akong objection, Mr. Moderator. Counter objection, Okay, Mr. Moderator. Mana kasi mong objection, bro? Bro, Sige, counter objection. Sa may counter objection nimo, Ang brother? pangutana sumala sa mabasa gipahayag. Gipahayag niya nga ang mga Kristohanon nga dili mo pahulay sa adlang Domingo gahig-ulo. Bag-og yun na niyang gisulti. Mo nang nangutana ko. Kay matod pa niya ang mga dili mo pahulay sa adlang Domingo gahig-ulo man nya iya mangingon nga namang Katoliko nga dili mo pahulay sa adlang Domingo. Mo nang nangutana ko kana bang mga Katoliko yun na niya nga ang Katoliko usab nga nagdili sa adlang Domingo mga gahig-ulo. O yun ang supakon. Tubag. Mr. Moderator. Mahayag man kagaganina, bro, nga katong mga gaig-ulo, moto ang wala mo pahulay sa Domingo. So gigukod man kang Mitchell Bendilio with regards ani. So palihog ko no kung klaro anang iyahang tubag, yung pangutana, bro. Okay, sige, ato na lang ang tubagon. Bisagwa na spima.
Ang akong tubag niya na bisan pag dunay mga Katoliko gahig Asa kadala nga, baba kadala nga. Although wala dili sa tema nato kung mga gahi bagulo ang Kristiyano, pero debate man ni the fact nga imo ning gipahayag. So in line man siya god naman sa atong rules nga gipahayag, pero maka-question gyapon siya kay namahayag man ka ana. So ya kang gigukod sa palihog kuno kung tubag ani. Okay, akong tubag mao ni Mr. Moderator. Yes, dunay ubang mga Katoliko. Tubag. Yes, dunay mga Katoliko gahig ulo pero dili tanan. Pero wa gyapon ka kagawba sa tima Brad Mitchell. Dapat gubon mo ang akong tima nga Domingo adlaw ipapahulay. Mao na ang imo pangutana dili gyapon na paguba sa akong tima. Wa tay problema na nay mga Katoliko gahig ulo pero wa ka kaguba sa akong tima nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Napakay nabilin nga sa kadalang. Napakay nabilin nga 30 seconds din ani i-wave na nimo ni. Sige, ako nang gamiton gyapon. Mo na balikon ko. Yes, dunay ubang mga Katoliko gahig ulo kadtong mga Katoliko nga panahon sa Domingo dili manimba, dili mo pahulay. Pero dili tanan. Pero wa gyapon ka kaguba sa akong tima. Ay kanang imo pangutana dili na paguba sa tima. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Next question, bro. Gamit nimo ang Mateo 28:1 nga matod pa nimo ang adlaw Domingo diha adlaw igpapahulay ang unang adlaw sa semana. Oni nasayod ka ba nga ang pulong semana or week sa Biblia sa Bag-ong Tugon sa Grego na gitawag nag Sabaton. Dili unang adlaw kundi ang usa ka semana gitawag na siya Sabaton sa Greek nga mao na nga sumala sa imong hubad gitawag na siya igpapahulay. Nasayod ka or wala kubag? Tubag nasayod ko kanang imong giingon, mao gyud ang imong giingon, nasayod ko. Sunod pangutana. O yun ka na dili Domingo ang giri pa rin nga adlaw ipapahulay diha kundi ang word nga ipahulay diha adlaw ipapahulay nga gipasabot sa author kanang pulong semana kay sumala sa Lucas 18:12 nga ang word semana diha sa Greek Sabaton. O yun ka or supa? Ay dili ko uyon oy kay ang nabasa nako Domingo man. Oh, di na nang explain. Di gyud ko uyon nga dili Domingo. Ang mabasa dinhi Domingo adlawng Domingo. Unya dinhi sa ako ang sa laing hubad gitawag ni siya og laing adlaw igpapahulay. So klaro nga ang adlawng Domingo gitawag og laing adlaw igpapahulay. Ingon jud kag dili Domingo. Wagi mabasa diri nga dili Domingo. Klaro kay adlawng Domingo oy Mateo 28:1. Sunod pangutana. At akong pangutana mao ni kanang pulong semana diha sa Mateo 28:1. Oyon ka ba nga sa Grego na gihubad na siya og Sabaton? Oyon ka or supa? Tubag. Ang pulong semana dili ang unang adlaw. Bro. Ang pulong semana dili ang unang adlaw. Oyon ka supa ko na nimo or oyonan? Tubag. Akong tubag lagi, oyon lagi ko sa Grego Sabaton o kanang Sabaton adlaw igpapahulay. Unya sa maayong balita adlaw Domingo. So klaro kayo nga ang adlaw Domingo gitawag og Sabaton, gitawag siya og adlaw igpapahulay. O so klaro nga kining Domingo gitawag og Sabaton. Unsa nang Sabaton adlaw igpapahulay. Nya sumala dinhi sa Biblia nga akong gibasa nga gitawag siya og laing adlaw igpapahulay. Oh, sa maayong balita Domingo. So klaro ang Domingo adlaw igpapahulay. Ayo pag-ingon nga dili Domingo, wa man kay mabasa dili Domingo. Domingo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Next question. Matod pa nimo ang adlaw ipapahulay Domingo. Kay matod nimo nga dili na mao ang semana nga apolong diha nga Sabaton, ang semana Sabaton. Pag-ingon sa Faith of Our Fathers ni Cardinal Gibbons nga gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, walay mabasa sabi usa ka teksto sa Biblia nga ang adlaw Domingo igpapahulay na makaksiya og nagtug-ang tinuod. Tubag. Tubag. Ika mo'y namaka kay wa ka kasabot sa iyang libro. Ika mo'y namaka kay wa ka kasabot sa iyang libro. Kay sa libro ni James Carrera Gibbons, wag yun miingon si James Carrera Gibbons nga ang Domingo dili igpapahulay ha. Bisag hudon pa na ni magbasa ang librong Cardinal Gibbons. Wag yun miingon si Cardinal Gibbons nga ang Domingo dili ni adlaw igpapahulay sa Kristiyano sa mao na ikamoy na makak kay wa nimo tarungag basa ang iyahang libro. Sunod pangutana. Akong pangutana mao ni matod nimo ako'y namakak. Ningon si Cardinal Gibbons
sa Fifth Order of Fathers, page 34, 47th edition by James Cardinal Gibbons, Archbishop of Baltimore. Ingon siya. But you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we need. Kubaras Objection, Mr. Moderator, wala mangutana ang akong kaatbang, iyam hinong ko pahubaros Bisaya. Dapat ikay mohubad ana, ikay ni objection, gamit. Mr. Moderator, objection. Counter objection. Counter objection, Mr. Sa may counter objection nimo. Matod pa niya, wa ko nakasabot mo nang siya akong pahubaron sa iyang pagsabot sa gitsupahayag sa kardinal, ni Cardinal Gibbons. Aron na ito mahibalan, o kinsay wa nakasabot karon. Ipabinisa, ang akong pangutana ni, unsay binisaya ani nga pagkasulti, binisaya, kubag. Objection, bro. Mr. Ani bro, sa kadala nga nangutana man gud siya bro og unsa bay binisaya anang iyang gibasa nga statement sa libro ni Cardinal Gibbons. Mo na yung pangutana bro, unsa may imong objection? Objection ako, counter, Mr. Moderator, wala man guna siya pangutana. Iya man kung gisugo sa paghubad unsay binisaya. Ang iyang trabaho sa pagpangutana. Dapat ikay mo bisayaan na kay imuha ng libro. Ayaw kung suguha unsa ang pagbisayaan na. Pangutana lang. Objection, Mr. Moderator. Matod pa niya, sa dihang ako ni gibinisa, wa ko kasabot, mao nang ang akong pangutana, unsay binisayaan ni pangutana ni. Pangutana ni, pag-ingon ni Cardinal Gibbons, but you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Unsay binisaya ani pangutana na. Objection, Mr. Moderator, ang among objection, Mr. Moderator, iya kung gisugo unsaon pagbisayaan na. Dili lagi na trabaho na kung unsaon pagbisayaan na. Ikay angay mo bisayaan na, kay imuha ng libro, ikay gagamit ana. Dapat mangutana ka base gyud sa ako ang kining nasa akong tema. Imo na ng problema unsay bisayaan na, kay ikay ni gamit ana. Proceed pangutana. Mr. Moderator, ipatubag na Mr. Moderator. Ipatubag na, kay di na nimo ipatubag, magduda ko. Klaro og tinaw ang pangutana. Unsay binisaya sa pag-ingon ni Cardinal Gibbons, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Pabinisaya na. Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator, counter. Daghan na kay counter. Daghan na kay objection ha. Kay siya lagi, Mr. Moderator, iya kung gisugo unsaon pagbisayaan na. Dapat ikay mo bisayaan na, kay ikay mo gadaan ng libro ha. Ayaw kong pabisayaan na, kay wa ko mo gamit ang libro ha. Ikay dapat bisayaan na, kay imuha ng libro. Oo na, Mr. Moderator. Yan niya. Moderator's time sa tama, langay tagsamot ani kay di man dawaton speakers. Ang tema ninyo, i-prove lang nga Sunday adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos basis Biblia o referensya. So lata mag-topic din nga tawag aning ni ang unsa may bisaya anang statement anang libro ha kay kinahanglan natong hubaron. To dapak na ingon man gud si naingon man gud ka nga wala man gud nagkasabot si Mitchell Bendillo sa iyang gibasa. So ang gibuhat ni Mitchell Bendillo is tawag aning ni ang command question. So nanugo siya pinaagi sa question kung unsa may binisaya anang iyang statement ni Cardinal Gibbons. Mr. Moderator, dili lagi ko niya angay suguon ana unsa pagbisaya kay iyahan ng libro. Dapat ikay mo bisaya ana kay imuha ng dala. Ikay gamit anang libro ha. Dapat ikay mo bisaya ana. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Sige, proceed na nato niglaing pangutana para di ta malangay. Mr. Moderator, wala niya tubaga ang pangutana. Ang pangutana kay matod niya nasayop ang akong pagsabot sa libro ni Cardinal Gibbons. Iya pa ning gimilitok sa wapas sa iyang pahayag nga gamiton nako ang Fifth Order of Fathers. Ang akong pangutana simple, align sa topic nga matod ni Cardinal Gibbons, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctified. Pangutana, unsay binisaya niini sa imong pagsabot?
Tubag, daraha tubag ha, nitubag ko ha. Tubag, ingon na ba kag wa kong tubag? Tubag. Ikay dapat mo bisaya ana kay imo ng libro. Ika may gadaan ng libro ha, naam na simong kamot, ikay mo bisaya ana, nagbasa-basa ka, wa ka kasabot ana. Okay, ikay bisaya ana kay imo ng libro. Sunod pangutana. Kay dili sunod man ka. Kay dili man ka. So, sige, time start. Kay dili man dai ka. Musulti sa binisaya na. Uyon kag wa ka kasabot aning libro. Uyon usupan. Dili ko yun, oy. Dili ko yun. Kasabot ko ana, di lang ako bisayon kay nanugo ka. Ayaw kog sugua ana. Kasabot ko ana usay pagbisaya ana, pero di lang ako naisulti mo. Ayaw ligoy-ligoy. Mr. Carlo, ayaw ligoy-ligoy. Di ikaw buhian. Kay nakasabot ka bang binisayaan eh. Unsay binisaya. Pag inyon ni Cardinal Gibbons, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Unsay binisaya ana. Bag, ay lagi kog sugua unsa pagbisaya ana. Kay ngano man, imo man ang libro, ikaw dapat magbisaya ana. Wala tikaw sa buwan, di pangutana tikaw. Sa. Pagtugan na pili ka makatubag na ana. O wag ka kasabot sa English. Pagtugan ka. Pahuman na siya si Kuan Brad, dunya na lang sapaw mahuman na siya ha. Sa gipos time ni. O sige, unsa may imo pangutana bro, ipabinisaya Brother Carlo Badinas. Although wala sa tong tema ning unsay binisaya ana, bas ang kuan man god isang iyang gipangayo is unsa bay binisaya anang statement ni Cardinal Gibbons. Mr. Moderator, di ko gusto iya kong suguon Mr. Moderator nga himuon ko niya uto-uto nga iya kong pabisayon ana, iyaham ng libro ikay mo dapat mo bisaya ana. Kay mo man ng libro ikay mo angay mo bisaya ana, ikay gadadaan na ako Mr. Moderator, pangutana na. Unsay binisaya ani kay ako na ning gisultis binisaya wa bato niya wa ko nakasabot mo nang nangutana ko diya unsay binisaya ni ini aron mahibalo matinuod nga wa ko nakasabot dili husto ako masabot mo nang mangutana ko sa iyang pagsabot sa binisaya ni ini. Mr. Moderator, kapila na nako siya tubaga ana dapat So ani lang bro. Sige bro. Para mahumanta, pangutanan na lang bro, ayaw na lang panugo bro. Kay that's another version of story. Kanang command question. Unsay binisaya ani pangutana na. Ayaw lagi ko ko na ang binisaya ani. Unsay binisaya ani. Naka ni Brad Carlo Badinas, gitubag na ka. Ayaw lagi ko pabisaya lagi ana. Kay dili na ako ang libro, ikay may gadaan ang libro. Iyang binisayon o dili? Dili lagi ko ang ino pabisayon ana kay imo ng libro. Dapat imo ng libro ikay bisaya ana. Sunod bang tana? Sunod bang tana? Sunod. Okay. The Prophet Explained, 3rd edition, page 246, by Father Legot G13. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Na makaksiya o nagtugad tinuod, tubag. Tubag, ha? Ang akong tubag ana, wa ko masayo na namakat ba siya og wala. Kay kanang libro ha, wala man ko kabasa tibuok jud anang pamahayag. Mao na nga sa pamahayag ni kuan siya na kanang unsa na Tracy, di ko moingon nga sayo pa siya o makak ba siya kay wa ko masayo tibuok iyag yung pamahayag ana bro. O mao na akong tubag sa pangutana bro. Sunod pa buot sabton nga ikaw Catholic faith defender, kulang kas pagbasa sa inyong mga basahon, tubag. Tubag. Doon na laybahin nga wala kay ko kasabot ay wala kay ko kabasa gyud ana iyang libro ha ba. O dili na bagyud tanan nga mga Catholic depender sayo jud tanang libro na mo. Mo na nga di ko moingon na maka kuha sa ko moingon nga nagsulti siya tinuod kay wa ko masayod anang libro ha nga imong gibasa. Wa ba kita kabaw imo ba raw nang giputol? O mo na akong tubag sa imong pangutana bro. Okay. Pato di mo wa ka nakasabot. O yun na di ka nga ang imong mismong tema karong gipamatud-an resulta ni sa wa kay pagsabot tubag. Dili oy kanang imong gibasa ba ako gipasabot kanang imong gibasa na kanang imong gibasa nangutana ka o yun ba kang namakak siya ni o wa mamakak ang akong tubag di ko moingon na makak di sa ko moingon nga wa mamakak kay ngano man kay kanang imong gibasa nga libro wa pa ko masayod gyud ana kay kung unsa gyud pamahayag niya kay wa man nimo babasa ang tibuok gyud anang pahayag niya. Mo na akong tubag. Ano pangutana? Kanang taong wala na sayod unya magpatugat-tugat pamatuod. Pangutana. Husto nagpamatuod, husto nang iyay pamatuod nga wa man dai siya nasayod o sayop ang iyang pagpamatuod. Tubag
husto gyud ang akong pagpamatuod nga Domingo adlay papahulay sa Kristiyanos. Kana ra mang libro ang akong gitumbok nimo. Kanang imong libro nga gigamit nimo wa pa ko masayod ana kung namakak bang pari o wa ba mamakak kay wa man nimo basah ang tibuok yung pamahayag sa pari. Mao na nga di ko mingog namakak di sa ko mingong wa mamakak kay kanang imong gibasa lagi wa pa lagi ko masayod anang imong libro nga imong gigamit. O sunod pangutana. Sunod pangutana. Matot pa nimo ganiha, dili Katoliko ang nag-usab sa adlaw Domingo ngadto sa adlaw Sabado. Nagtug-an kang tinuod ato o namakat? Tubag. Tubag. Nagtug-an yung kog tinuod nga matod pa dinhi. Nagtug-an yung kog tinuod kay matod pa dinhi sa Biblia. Biblia dire sa Buhat 27 sa iyang footnote nag-ingon dili aksidente nga mingon si Lucas nga nagatigom sila sa unang adlaw simana. Sanglit ang mga Kristiyanos milain man sa Hudyo giilisa nila ang balaang Sabado sunod sa adlaw nga unang adlaw sa simana. So ang nag-ilis di ay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo ang mga Kristiyanos. Wa ko mamaka kay igo ra kong nagbasa. Kay kung namaka ko namakag din ang akong gibasa. Mo na tubag nako sing pangutana. Okay, sunod pangutana. Sunod di pangutana. Niya ako'y gihawiran Convert Catechism of Catholic Doctrine. Nasinulat ni Reverend Peter German. Nag-ingon din which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Nagkakne o nagtug-an tinuod? Yes, husto gyud na nagsulti gyud na tinuod kay ngano man kay ang mga Katoliko mao may pure gyud nga Kristiyanos. Kay unsay giingon dinhi sa akong gibasa, ang Kristiyanos milain man sa mga Hudyo giilisa nila ang balaang Sabado ngadto sa unang adlaw simana Domingo. So ang Kristiyanos, ang Katoliko may katungod mo transferred. Kay ngano man kay tungod kay ang Katoliko maoy tinuod nga nakasunod sa mga Kristiyanos. Mao nay akong tubag sa imong pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod nimo, ang adlaw ipapahulay sa Domingo sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. Nganong sa tuig 336 pa man, gisulti din nga gitransfer sa Roman Catholic, nganong gitransfer man na nila kung naa sa Biblia. Tubag. Sa tuig 336. Nganong gitransfer pa man ini atong tuig 336 na biblical maghani. Tubag. Ang pagsulti nga gitransfer diha lang gasugod sa 336 ang pagsulti. Pero ang doktrina sa pagpahulay og Domingo diha na nasukad pa sa mga early Christians. Kasayon aning pangutana oy. Ang pagsulti ba pag official nga pagsulti diha ra gasugod sa 336 pero ang pagpahulay sa adlong Domingo sukad pa na sa mga early Christians oy. Kasayon ang pangutana. Pagtugaan sa tinuod, Mr. Carlo Badinas, ang pulong ba transferred o ang opisyal maura? Naa ba mabasa din sa inyong Convert Catechism nga opisyal lang ni atong 336 apan eksistado na ni daan naa din or wala? Tuba? Yes, naa lagi. Kay ang pag-ingon lagi diha, pag official ba, pag declared ba, tuig 336 pero ang pagpahulay sa adlong Domingo diha na naoy panahon pa sa early Christians basa nag-ingon dinhi ang Kristiyanos milain sa mga Hudyo giilisa nila ang balang Sabado sa sunod nga adlaw ang unang adlaw sa simana ang adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus. So ang pagbalaan sa adlong Domingo diha na panahon pa jud sa early Christians pero ang pag-official nga pag-announce diha ra sa 336 pero diha na panahon pa jud sa early Christians. Next question. Carlo Badinas, matod pa nimo naa dinhi nga igo lang di opisyal ni atong tuig 336. Pwede ba imong ihatag ang pahina sa maong libro asa mabasa nga di opisyal lang na apan diha na daana di opisyal lang na ni anang 336 dili mo pagbalhin gyud? Kumag. Ika na mabasa oy, ika na gani nagbasa ana, basaha gani nagbalik. Ika na nagbasa ana, gisundan lang tika sa imong gibasa, the Convert Catechism. Mabasa gyud ika basaha gani. Objection, Mr. Moderator, objection. Sa may objection. Ang objection ako, Mr. Moderator, ang iyang gitawag
official gi statement ang word official gi official lang dili mo ipag-transfer gi official lang ang ako'y palahi man gud lang gi official lang ga mo pag official nga diha nadaan ba ang akong pangutana asa mabasa sa convert catechism nga tuig 336 lang ni gi official pero wala dahil ni i-transfer dihang tuiga. Diha lagi, daw klaro ana oh. Ato bag ha, Mr. Moderator, akong tubag mo ni. Klaro kayo ni gamit Sige. ka og Laodicea, Council of Laodicea. Kami Katoliko, kung doon na gani Council of Laodicea, but pasabot ana pag official declared. Sa to pa kung kasabot ka ng official declared, gi-official pag-anunsyo, gi-announce sa simbahan nga 336 ra ang pag-anunsyo, pero ang pagbalaan aning adlong Domingo diha na naoy panahon pa sa early Christians. Basa Buhat 20 City. Unsay giingon din he. Okay, so bro. Sige. Padayon. Oh, niya basa giilisa nila. Mga Kristiyanos giilisa nila ang balaang Sabado sa sunod adlaw, ang unang adlaw sa semana, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus. So ang gailis jud ana ang mga early Christians tulag lagi. Pero kanang 336 maula na pag-official nga pagpahibaw nga ato ninyo official nga mao ni ang Sabat sa Kristiyanos. Pag-official lang na, pero ang pagbalaan diha na panahon sa early Christians. Sunod pangutana. Sige. Last question na ni kay 59 seconds na ta. Oh, go ahead. Last question na ni. Last question na dahil ni. Ang akong pangutana naman ni. Matod pa ni mo, Mr. Carlo Badinas, nga ang adlong Domingo, ang adlong Domingo, maugyod ang Christian Sabbath. Kung mabasa nako sa encyclopedia na ang Domingo di incorrectly na siya og tawag og Christian Sabbath pilde tubag Dili ko di ko uyon ana nga papildi ko di ko uyon mapildi kay nanuman kay klaro man kay akong gibasa nga Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Jewish Saturday, Sunday Christian. Ingon di kag mapildi ko nga naa man sad ko'y nabasa nga ang Domingo igpapahulay sa Kristiyanos. Mao na di gyud ko muuyon kay namang gyud ko'y nabasa. Sunod pangutana bro. Mr. Moderator. Wala. Last na to nga pangutana. Kaya napitan kag time. Sige. So atong pasalamatan ning duhan human ang ilahang cross examination regardless sa ilang debate. So di ta maglangay atong yatag ni Brother Mitchell Benilio gubon niya ang pabarog ni Brother J. Carlo Badinas good for 15 minutes magsugod imong oras. Go ahead. Okay, salamat Mr. Gapo, Brother Eugene Gapo, nga atong moderator niya. Salamat kayo igsoon sa atong kaatbang. Nakita gud ninyo igsoon unsa sige nang ga-object mga igsoon nga ang iya man gyud nga tema mga kaigsuonan unang-una perting pagkasablaya nganong sablay adlong Domingo ipapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia referensya. Nya matod pa niya nigamit siya duha ka bersyon. Ang una adlong Domingo mabasa may balita Biblia o katong usang hubad niya na naay giingon nga paglabay sa adlong ipapahulay kunya mibanag-banag ang laing adlaw ipapahulay. Kunya mutong nangutana ko niya, nasayod ba siya nga ang pulong semana sa Griego gitawag si bato sa baton dili unang adlaw. Wa man gud taon mao ni ato nga ato ra pong sabton igsoon. Atong basahon sa Vines Dictionary, week is used in a plural in the phrase of the week. Matod pa din Luke 18:12, twice a week. Ang pulong diay nga semana sa Griego tawag sa baton. Mao na nga dunay mga Greek scholar nga basta ang pulong semana ila nang i-translate og sabaton din mao na nga katuna pong mga gahubad ana ila na pong ihulog nga adlaw ipapahulay. Pero ang ipasabot ana ang pulong semana dili ang unang adlaw. Ngano man na may imprimatur ni nga Bible ni Cardinal Rosales ning ang may balita Biblia og ni Mount Senyor Cesar Arcosiba klaro man na paglabay sa adlaw ipapahulay may banag-banag ang unang adlaw sa semana ang mga babaye
miadto sa lubnganan, ug tinuod pang adlaw ipapahulay ng Domingo, may pasabot, miadto untag simbahan, kaya nga ipapahulay, di man ay galatong minteryo. Matong nangutan ako niya. Nangutan ako niya nga, matod pa niya. Matod pa na nako, nakutan ako niya. Kay matod pa niyo mo, hosto ang imong pagsabot ng unang adlaw ipapahulay diha sa imong gihubad, mauna ang unang adlaw diha mo na adlaw ipapahulay dire. Ningon mas Cardinal Gibbons, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. O siya ito wa ka kasabot, wa ka kasabot, wala na ayaw kung suko ba na ano na to makita o siya nakasabot ba? Klaro naman ang alibay. Naamantay nagpaminaw karon, naamantay mga viewers. Unsa man ang gipasabot ani? But you read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Atong binisayon kay maon ang misupak sa iyang argumento. Kaya ang iyang gibasa na ikalawang version sa Biblia, Mateo 28, wa niya nasabti nga wa na nagpasabot og unang adlaw sa semana diha ang gitawag ipapalay kundi ang pulong semana. Kay natay Bibles Dictionary. Ina-download sa application ang Bibles Dictionary. Unsa gipasabot ana nga pulong nga week. Unsa dire ni Cardinal Gibbons. Kayo si Cardinal Gibbons pa, mao pa ni husto pa ang iyang pagtuo ang pagsabot ni Giancarlo. Bro, Ni Cardinal Gibbons. to sang i-post time kay nawala mas Brad Carlo Badinas, bro. Nawala. Na-out ko ito. Palihog ko no kog request balik bro. Asaram ni si kuan. Nakot da naguba na po dago ito yung wifi. Tanawon diri. Wala man. Sulat tulaton sa lang natuto kadali mamasa sa day kong komento diri. Nisibat na matod pa ni kuan. Wala tay. May mo ani o dili siya magkakuan kadala nga. Wala na personal lang sa ni. Matod pa nga Janelle Carlo Rezon mahilig mog 10% inyong membro 10% na lang gyud nabilin kay namalik na sa Katoliko. Brad Ricky Ponce, ingon pa niya, uway palabanay og viewers, Brad. Ano ni? Pastoy bira, para dili ka mailad, wa na mo'y membro, Brad Nick Sanico. Asa mo to si Brad Carlo Badinas nawala man? Matod pang pagpaibalos ka matuoran, tawag aning sa atong basahon sa niyang message niya. Kuan maoni dili ko ganahan sa online debate kay dili mahilig ang reference sa kaatbang. Mao. Sumangil na ni J. Pawala aron maingon siya load dry aron sindan jikas. Dagan nas Giancarlo. Sa ulaton sa natutos Giancarlo, bro. Wala mo dagan, itago lang si G kay naulaw si G. Wala lang Pasod lago, adara-dara. Sige. Sa kadali lang palihog ko accept dia kay ako kang yad. Hello bro. Okay. Dara. Nawa akong wifi na.
Punta ko wifi, itanda ko balik. Sige. Ulaton sa natutos Mitchell Bendilio kaysa na po'y nawala are nisibat. Sa kadali lang. Okay bro Mitchell, padayon bro kay nanas bro Carlo Badinas. Sige bro, padayon bro. Ay, nega. Okay. Okay na, klaro na. Bro, padayon. Okay. Padayon. Onya, ato balikan nato to higala, atong ipahayagan niya. Matod pa niya ganiha, nga ang ako lagi ko nung pagsabot mo wala nang kasabot. Mao to nga klaro man kay akong gibasa nga si Cardinal Gibbons di gon mo uyon sa iyang pagsabot, no? Wagon ni uyo si Cardinal Gibbons sa pagsabot ni Giancarlo. Kay mao man to gipahayag, no? Nya matod pa niya ganiha, daghan ni siya og pahayag utong daghan tag pangutana. Nya opisyal ning mga libro ato ipangutana. Ato nga gibasa, matod pa niya nga. Matod pa nako nga. Nangutan nako kaning dapat da kadi man gud niya daghan kay sa objection mga kaigsuonan gani object na gani ka nga pangutanon klaro na kay na. Simple naman ang pangutana unsay binisaya ana. Sa maday binisaya ana nga nagingon apan bisan imong basahon ang Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag wala kay makaplagan nga usalaman kalinya nga nagahatag og katungod nga balaanon ang adlong Domingo. Di, ug adlong ipapahulay di ano yan balaanon kay mao man nagsugos Ginoo balaanon mo ang adlong ipapahulay. Genesis to Revelation iyang giingon. Ingon pa gani siya dere. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Hindi na ako ni padakon kay di man dumi Sabado ang tema. Siya kay ingon kaniyang di gon mo kawas og Sabado pero siya pa gauna-unang Sabado ganiha. Ha? Domingo ra gud unta to. Muna ako di ko magpamato Sabado. Ako lang ipaila nga nahusto ba siya sa iyang pamatuod karon. Ha? Akong ipaila lang niya kay ilo maning libro. Ug naiyang nga hindi batihon ani, dili ako ang ilang libro. No? Dapat explain o sa gingon. Sila po ni sa usa ka banggitan pud nga writer sa Katoliko nya mato pa na wa ko nasayod ana, wa ko kasabot. Sa ato pa kamo na lang may iko mga kaigsuonan. Di na pangatake personal ha. Iyag yun na nga acknowledgement nga wa siya kasabot. Ang taong mo pamatuod gani nga mismo wa kasabot, problema na ninyo to ngayon manatuhan. Dapat explain, 3rd edition, page 246 by Leo G13. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ato minisayo na kay koreksyon nila ko sayo pa akong pagsabot. Wala mapahayag ang Biblia mahitungod sa pag-usab sa adlaw sa Ginoo gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao na kanang tanan nga mga Biblia nga nagtudlo nga Lord's Day Sunday gi-translate og Sunday isupag po nagunay sa niini nga libro nga sa pare. Ha? Mao na nakaproblema karon. Nga matod pa niya. Tanawa ra gyud. Niya ito gigamit mga kaigsuonan nga lain. Kani ray akong panggamiton o kaniyang gipahayag ray atong tandugon karon. Kay daghan man yung tandugonon. Matod pa niya. Ay apang giingon siya iyang ipahayag. Matod pa niya sa iyang pahayag nga mga pare wag yun ni usab. Wag yun nag-usab sa adlaw Sabado at sa adlaw Domingo. Iyan na pong accuse ning bakako ni. Ngano man? Matod pa dire
page 50. Reverend Peter German yun eh. Convert Catechism of Objection, Catholic moderator. Doctrine. Sa may objection. Sa may objection. Mr. Moderator, avoid lang taan ng bakakon, dili na appeal sa kuano sa pagbabaro ay kanang kuan ba sa debate kanang imong bakakon na avoid lang taan na Brad Mitchell. Counter objection, Mr. Moderator. Sa may counter nimo. Wala, unang-una, nagpahayag siya ganiya, wago ko ga-object. Dapat sa objection, ato na cross sa amin. Ikado ang punto, wako nag-ingon siyang bakakon siya. Iyang ipanghimakak ni na libro. Kaya ba niya uyunin ko ganiya ng utan ako? Usaw man ako na pagsulti, angin ang niuyon siya ano eh. Sige, padayon, padita malangay. Sige. Matod pa din kay matod pa niya. Dili ang pare, ang Katoliko mo yung nagbalhin. Ato basahon kung tinuod ba ni. Convert Catechism of Catholic Doctrine, page 50, by Reverend Peter German. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, close and open parenthesis, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro man kayo na. By date, kay diha pa ang pag-transferred. Nga no, biblical magani nga pa mang i-transfer sa tuig 36. Kunya ang gipanggamit ra ba pod nga iya gamit nga sa buhat mga writer Katoliko pod. Kay footnote man to di mo mabasa sa teksto. Di ba? Okay, klaro. Mao ni mga kaigsuonan natin kayo nga kung imong makita karon nga ang Domingo day mga kaigsuonan resulta lang ni sa pag-usab sa adlaw nga balaan nga gibugna sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sumala sa ilang libro. Munang gian ko nila nga wagoy mabasa nga ang adlaw ipapahulay biblikal Domingo. Adi na lang ta maglalis og unsa adlaw na. Kay di man ako pamatuod karon. Ang akong burden karon pag-negate sa iyang gi-affirm. Nga iyang gi-affirm adlaw ipapahulay biblikal Domingo man. Mora ni ako nga ginigate. Wa ko gipamatuod karon. Ingon siya nga ang Kristohanon nga nagbantay sa adlaw Sabado, nagpahulay adlaw Sabado, dili na tinuod nga Kristohanon, gahig ulo na. Ato kunong basahon ng ilang pasyong mahal na sareno. Actually, dili ni iya man gud gipahayag gud ganiha. Nga basta Kristohanon ka, unya mo pahulay ka sa adlaw Sabado kanang kuan ka kanang gahig kag ulo. Ang kasulat ani usapon ka paring Katoliko. Pasyong mahal Nazareno, pahina 5. At sa inisis na libro, nalalaman ay ganito, nang lalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo, tinutuot sinisiyasat ng Santang Iglesyang Dilat, ang hinisis na sulat. Aniyay ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. 6 na araw ay bago na niyari itong mundo, 10 nang gawin ang tao. Nagtahan sa ikapito itong Diyos na totoo. Ito'y pasunod sa atin ang gamit. Nga kay writer ani Catholic man, di ang atin Ripos Catholic, ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin na palimahin at sundin ng ang Sabado ipangilin. Lagi, sa ato pa, kung pinutong ingon ni Carlo, basta Christian, bantay adlang Sabado, mupahulay adlang Sabado, gahig ulo, di katulad ng libro nga, mahimo ang mga Katolik na gahig ulo kay kaning atin refer man is Katoliko. Lisod po ning atin ani refernes Protestant nga ang writer Catholic man. Nya kay ang Sabado man gud sumala sa Oxford Dictionary, ito yung Oxford Dictionary. Ang Sabado. Okay, 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes na. Oxford Dictionary. Ni aman tayo Oxford Dictionary. Na Spanish Dictionary.
Oxford Spanish Dictionary. Ang Sabado, Saturday man na, kay kinatsila man ng Spanish man ng Sabado. Mao na nga, ambot lang, o dili man nimo gitima, pero ako lamang gisundan ba yung argumento ba nga, basta gani, Kristohanon nga mapahalay adlang Domingo, di mapahalay og adlang Sabado dili Domingo, gahig ulo di unta magtudo ang mga Katoliko ani kay makatod ni gahig ulo atong basahon. Ni atong basahon nga matod pa niya basta Kristohanon yang gibasa nga toyang encyclopedia gibasa nga matod pa niya nga ang Kristohanon daw Domingo, ang Diyos Sabat, unya ang Muslim Friday. Ambot lang og iya bang nabasa ning uban po nga mga basahon kung mao ba gunatanan nga gausa sila ana. New Khaled Edition and American Heritage Dictionary of English Language, page 1139. Sabbath, the seventh day of the week, Saturday, named in the Ten Commandments as the day of rest and worship and observed as such by the Dios and some Christians sects. Naman lagi iwa man lagi yung kahit ni gulo ni mga Kristohano na. The American Heritage Dictionary, page 727. Sabbath, the seventh day of the week, Saturday, observed as the day of rest and worship by the Diyos and some Christian. Di sa ato pa, bakit tumiyang gingon? Sa gahe na gulo ng mga Kristohano na ning, ang gabantay man ni Adlang, wa man ni nagpahulay Adlang Domingo. Webster, Seventh New Collegiate Dictionary, 756. Sabbath, the seventh day of the week, observed from Friday evening to Saturday evening as the day of rest and worship by Diyos and 56 seconds na lang, bro. Mao na nga kung imong tunan pag-ayo, ang Sabbath nga gi-refer sa Sunday, di na tinuod inaccurate na. Inaccurate basta ang Sunday kung tawgon og Sabbath. Kaysa ni confirm ang faith of our fathers, basta Sunday tawgon og Sabbath, inaccurate na, dili na accurate. Klaro og tinaw na, di gyud accurate. Basta Sunday ingnon nga Sabbath. Daghang salamat ug may hapon kanaton tanan. Andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana. Sige, salamat kayo Pastor Bendilio sa imong pabarog nga paguba sa tema ni Brother Carlo Badinas. Karon di ta maglangay aritas question and answer portion. Bro Carlo, magsugod imong oras, bro. Go ahead, bro. Okay, salamat bro, salamat. Okay, unang pangutana, Brad Mitchell. Unsay pagsabot nimo sa Sabaton? Unsay pagsabot nimo sa Sabaton? Igpapahulay o dili igpapahulay? Tubag. Dili igpapahulay tanan. Naay simana, akong gibasa ang Bible Dictionary, ang Sabaton girefer sa usa ka semana. Sa Greek ang word week girefer na og Sabaton. Lucas 18 versikulo 12. Ang nagpuasa ka 12 ka semana, ang semana diha ang Greek word ana sa Greek Strong Dictionary, Sabaton na siya. Mao na nga sa Greek ang week og ang igpapahulay Sabaton na siya. Sunod pangutana. Okay, kay matod pa nimo nga ang pagsabot nimo sa Sabaton dili tanan igpapahulay. So sa ato pa do na gyud ay Sabaton nga igpapahulay pod ang meaning. Sakto ba? Yes or no? Yes, basta Sabado, ikapito ka adlaw semana, pero kanang mga unang adlaw sa semana diha dili na gitawag og ang gi-refer diha nga Sabaton ang unang adlaw sa semana. Ang word nga week diha matod pa ni Vine's Dictionary, Master in Greek, sa ang word nga week refer na siya og Sabaton, Lucas 18:12. Sunod pangutana. Sunod pangutana, kay matod pa nimo kay yes man ka do na gyud ay Sabaton nga igpapahulay ang pasabot, karon ani kos Mateo 28:1. Duha man ka Sabaton ang gisgutan dinhi. Ismian Sabaton, ismian Sabaton. Do nagingon ri opsi di Sabaton, ismian Sabaton, duha ka Sabaton ang pangutana. Kining ikaduha nga Sabaton, unsa man ni siya, Domingo o Sabado? Tubag. Mutubag ko. Wala sa duha. Kay ang gipasabot diha, ang word nga week diha, mo na gipasabot diha nga Sabaton. Dili na Domingo, dili po ng Sabado. Sumala sa Lucas 18:12
ang pagpuasa sa usa ka parasiyo twice a week, ang week diha sa strong concordance gitawag siya sabaton. Dili na siya unang adlaw, di po na ikapitong adlaw. Muna sa Vice Dictionary, ang pulong week referado na sa gitawag og sabaton. Sunod pangutana. Sunod pangutana, matud pa nimo bago pa migawa sa imong basa pa imong laway. Matud pa nimo, ha? Nga ang gipasabot diha nga sabaton diha, week. May pasabot diha nga sabaton. Kung doon ako'y mabasa litra por litra nga kaning ikaduhang sabaton nga gipasabot dinhi, adlawng Domingo, ang kuno nimong pildi ka. Di ko mo angkon ngano si Cardinal Gibbons mismo nagpamatuod nga gikan sa Henesis ngadtos pinadayag walay mabasa nga usa ka teksto sa Biblia, usa ka verse nga balaanon ang adlawng Domingo. Mao nga kun adlaw pa nang ipapahulay di balaan unta na unya sigundahan pagod ni Father Leo XIII nga wa gyud sa Biblia ang adlawng Domingo nga himuon nga adlawng ipapahulay. Klaro og tin-aw ang gipahayag sa pagpamatuod sa Biblia, duha kung tulo ka saksi magpamatuod, lig-on ang iyang pagpamatuod. Busa ang imo diha sayop nga pagsabot, sayop nga paghubad, resulta sayop nga pagtuo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Gipangutana tika paganina kanang ikaduhang sabaton mao ba nang Domingo ingon ka dili kay matud pa nimo ang aton diha week. Karon kay matud pa nimo dili ka mo angkon. Unsa may rason nganong dili ka mo angkon? Tungod kay dili mabasa nako o tungod kay mabasa nako? Tubag nako. Ang akong dili pag-angkon tungod sa pagpamatuod sa inyong mga kadakoang opisyal nga mga Objection. Kadakoan Objection, sa moderator. Roman Catholic. Objection. Yes, sa may objection. Mr. Moderator, ang akong pangutana gipapilian ra nako siya. Kay matud pa niya nga dili ko moangkon nga kanang ikaduhang sabaton adlong Domingo na. Mao ni akong pangutana Mr. Moderator, unsa may rason? Ay sa objection. Kadala nga. Ay sa object kay wa pagi ko mahumon. Sige, padayon. Okay. Mr. Moderator, kay matud pa niya nga dili siya moangkon nga kanang ikaduhang sabaton adlong Domingo na. Muna objection Mr. Moderator. Mao ni akong pangutana ipatubag yun niya. Matud pa niya dili ko moangkon. Pangutana unsa magyoy rason nganong dili ka moangkon? Tungod ba kay dili nako mabasa nga adlong Domingo o tungod kay mabasa nako adlong Domingo? Unsa magyoy rason nganong di ka moangkon? Tubag ako, kamo counter sa objection Mr. Moderator Sige. Unsa may counter objection nimo? Sa iyang giingon na unsay rason nga di ko moangkon mo nang mutubag ko ni object siya. Ang akong rason nga di ko moangkon tungod sa rason nga mismo ang inyong mga kadagkoan ni pamatuod nga walay biblical from Genesis to Revelation usa ka teksto nagpamatuod nga ang adlawng Domingo adlawng igpapahulay. Busa kung doon na kay mabasa sayop nga pagsabot, sayop nga nasulat, sayop nga pagtuo, resulta nimo nga nasalaag ka. Sunod pangutana. Mr. Moderator, wala diha ang ako ang pangutana nga unsay gisultis mga pare. Wala pa ko mangutana anang unsay gisultis pare. Ang akong pangutana Mr. Moderator ipatubag. Ako siyang papilian ani. Unsay rason nganong di ka moangkon? Na adlaw ipapili ani Mr. Moderator kining duha. Mutubag na ko. Ang atong rason nganong di ko moangkon una bisan kung doon na kay mabasa apan mismo ang inyong kadagkuan. Ayaw na. Wala di ka na ni kapuntos. Di ko pa na mo magsigig object. Ang mao ni siya. Mr. Moderator, badlungan ang attitude sa imong debater nga bastos. Formal gani mo debate, dili mag tus-up. Dili Padayon bro. magpak. Ug Padayon sa may. magbaton ka respeto. Padayon. Okay. Unang-una, mao ni siya. Gisulti nako. Ang akong lig-on nga katarungan kay mismo inyong kadagkuan nga di man gani ka muhubad ani. Ha? Di gani ka muhubad ani kay mabisto ka. Ang akong akong nga rason kay mispahayag ni pamatuod ni
nga walay teksto sa Biblia nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay or balaanon. Sumala sa mga opisyal nga magsusulat sa inyong iglesia. Muna'y ako nga rason. Busa, ang imong gibasa, resulta na sa sayop nga pagsabot, o naamang galing kay mabasa, sayop nga pagsabot, sayop nga pagtuo. Mao nang resulta, kasalaagan nimo. Sunod pangutana. Sunod pangutana, matud pa nimo nga wala koy teksto nga Domingo adlaw ipapahulay. Kung doon na koy malatag nimo nga teksto. Ha, kung doon na koy malatag nimo nga teksto, usa ka teksto duhay version gamiton ko. Kung doon na koy malatag nimo nga ang Domingo laing adlaw ipapahulay, ang kuno nimo bakakon ka. Ito ba? Ako ka daw atong challenge. Basaha sa usa ka teksto gasunod Domingo adlaw ipapahulay, usa ka verse, og di ka kabasa pildi ka, og makabasa ka pildi ko, usa ka verse, usa ka version, Domingo adlaw ipapahulay. Okay, Mr. Moderator, dawatong challenge. Aron na mang debate. Usa ka verse, Domingo adlaw ipapahulay, gasunod nga polong, Domingo adlaw ipapahulay. Tanawon ta ni kabilidad anto wala. Mr. Moderator, ang akong pangutana, Mr. Moderator, ang akong pangutana ug ang akong pangutana iyang giusab. Matud pa niya, wala kuno koy teksto Domingo adlaw igpapahulay. Iyan ang gilitok basta pa kayang baba sa yang laway ana. Kung doon na koy mabasa, usa ka teksto duhay hubad ang akong gamiton. Nga kining Domingo gitawag og laing adlaw igpapahulay. Ang kuno mong bakakon ka Brad Mitchell? Wa ko na makak. Ikaw wala nakasabot. Gisulti na tikaw, sirtihan na tikaw gani ha. Nga kanang imong version nga imong gibasa, wa ka kasabot. Kaya gipasabot diha dili adlaw Domingo ang adlaw ipapahulay diha. Ang pulong semana kay kanang imong hubad diha unang adlaw sa semana. Ang word semana diha munay gitagag equivalent nga sabaton gihubad sa Binisaya og ipapahulay. Dili na Domingo. Domingo na sa uban nga version. Pero ayaw mo bitaw nang ningon ko nimo. Suklan tikaw challenge. Basaha sa usa ka teksto sa Binisaya. Domingo adlaw ipapahulay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matud pa nimo wala ko kasabot. Matud pa nimo ha wala ko kasabot kuno. Nga kana kunong laing adlaw igpapahulay diha. Matud pa nimo wa ko kasabot. Nya karon kining laing adlaw igpapahulay unsa may gipasabot dinhi sa akong gibasa nga dunay laing adlaw igpapahulay. Unsa may gipasabot ana? Tubag. Ang ipasabot ana ang pulong semana Lucas 18:12 kay ang pulong semana sa Greek sabaton. Sunod pangutana. Nato nga gisulti nimo. Mura day na mura day. Tuwa pa kuno man ako sa minuto. Ayaw dali. Mura day na imong ingon nga na kay mabasa. Na kay nabasa di mao. Ang ipasabot diha ang adlaw ipapahulay diha. Dili Domingo mo nang di ka kabasa sa usa ka version sa Biblia nga ang pulong Domingo gisundan og adlaw ipapahulay. Di ka kabasa na, di parehag Sabado nga nagoy pahulay. Pero di man mo topic. Di ka kabasa na og gipakonfirmahan na ni Cardinal James Gibbons og ni Father Leo XIII og ni Reverend Peter German. Mao na nga ang adlaw Domingo kun imong himong Sabat inaccurate na. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay matud pa nimo nga kanang laing adlaw ipapahulay ang gipasabot ana semana. Pangutana unsa na nga semana? Semana sa Sabado, semana nga Domingo. Tubag. Tibok semana. Sumala sa Lucas 18:12 ang word semana pagba og imo na basahon sa Strong Concordance ang pulong week diha Sabaton. Sunod pangutana, matud pa nimo tibuok semana. So uyon ka nga Domingo gyud ay apil Domingo. Uyon ka apil Domingo. Dili po namin pagsabot. Dili po na ay katawa. Ayaw katawa lagi nang kalautan. Ay katawa lagi. Ang pulong semana sa Greek gitawag sa Sabaton. Walay specific nga ada gipasabot. Basta sa Greek ang word week iya gitawag og Sabaton. Sumala sa Vine's Dictionary, Master in Greek, og sumala usab sa Lucas 18:12. Sunod pangutana. Sunod pangutana diti kabiyaan. Imong gilitok pa ganina nga kana kunong laing adlaw ipapahulay ang gipasabot ana tibuok semana. Pag ingog tibuok semana, uyon ka apil gyud uyon o supak. Di ko mo oyos o di ko mo supak ko sa imong pagsabot. Dili na mo, di ko mo oyos sa imong pagsabot. Supak ko.
di ko mo yun nga naman wala gipasabot diha ang pulong diha nga week mo gipasabot diha gihubaran og sabaton gihubad pag binisaya sa version nga imong gibasa ipapahulay wala nagpasabot og adlaw ng specific mao na nga sakto ni si Cardinal Gibbons nga gikasinisis nga tos pinadayag wag mabasa nga adlaw ipapahulay Domingo sakto po ni Leo 13 nga inyong pare ni Manibakakon nga wag biblikal nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Namugna lang adlaw Domingo sa diyang gibalhin sa Iglesia Katolika ni adtong Konsilyo sa Laodicea 336 AD. Sunod pangutana. Sunod pangutana, ako lang balikon para sa mga audience. Sige. Matud pa nimo kanang laing adlaw igpapahulay nagpasabot na og tibuok semana. Ha, kanang laing adlaw igpapahulay ha, nagpasabot nag tibuok semana kay mao man na imong gilitok. Karon sundan ti kana. Kanang pag-ingon nimo tibuok semana. Apil Domingo o way apil Domingo? Tubag. Okay, mao ni siya. At kana diha siya, apil tanan. Lunes gikan, apil tanan. Apil Okay. tanan. Pero wag gyapon na sulod ang imong tema kay ang imong tema Domingo raman. Wala gyapon. Di gyapon kay kalusot diha. Ang pulong diha nga semana mo na giingon diri sa Bibles Dictionary sa pulong week, gitawag siya og Sabaton. Ang gigamit diri nga teksto Luke 18:12. Walay Saturday diha, wapoy Sunday. Twice a week ang giingon diha. Kadtos ka semana ang pulong week diha gitranslate og Sabaton sa Strong Concordance. Sunod pangutana og sa Bibles Dictionary. Okay. Okay, sunod semana kay matud pa nimo pag ingon nimo tibuok semana ang gipasabot diha nga laing adlaw igpapahulay. So, laing adlaw igpapahulay nagpasabot daw og tibuok semana ikay nay nag-ingon na Brad Mitchell. Pangutanan nako apil bang Domingo ingon ka apil karon mooyon ka na ron nga kiniding Domingo gitawag jud diay laing adlaw igpapahulay. Tubag. Di po kumauyon, kaya di na pasabot. Basta gamit tibok, di na nimo pwede bulagon. Ang gipasabot niya, ang tibuok, semana nga pulong week, gitawag siyang Sabaton. Gitawag siyang Sabaton. Dili na nagpasabot og specific nga adlaw. Mao bitaw na nga wag yung kay mahimo sa imong referensya tungod kay ang imong referensya di mo laban nimo kay wa nimo nasabti ang gisabot sa imong referensya. Unya gisupat na mismo ni Cardinal Gibbons nga inyong otoridad og ni Leo 13 og ni Reverend Peter German. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay matud pa nimo wa koy mahimo sa akong referensya. Sige, anhi ko sa akong referensya. Kay matud pa nimo wa koy mahimo. Akong basahon na premise niha. Nag-ingon dinhi sa Word Book Encyclopedia, Jerusalem is a city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Pangutana, sumala nining akong gibasa ang igpapahulay sa mga Kristiyanos Sunday o Saturday. Tubag, sumala ani ako mabasa. Matubag ko sumalas imong mabasa. Nga Tukan. sumalas mo mabasa. Sumalas imo Sunday dia pero ang uban nga mga referensya nag-ingon pod nga ang Christian nagpahulay pod og Saturday. Ako pong gibasa. Muna anak ka mo rito anang dili inspired, disgrasya ka. Kay dire ang imo diha nag-ingon nga ang Christian Sabbath Sunday. Nag-ingon po din sa akong mga Webster Dictionary, the Shorter of Paul's English Dictionary, ang Christian nag-Sabbath, nag-keep Sabbath og Saturday pod. Di, mas maayo ni kay natunong pa rin sa Biblia, kanang imo, way klaro. So, anong pangutana? Balik pangutana ha. Ako lang klarohon para sa mga audience. Sige. Premise ni Jerusalem is a city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Tubaga direktamente ha, categorical. Sumala dinhi sa akong gibasa, Brad Mitchell. Ang igpapahulay sa mga Kristiyanos Sunday o Saturday. Tubag. Dihas imong gibasa, Sunday. Mutubag na ko, Sunday. Pero paminaw, napay 1 minute. Napay 1 minute. Og anha lagi ka mo base ang imong referensya nga diferensya sa Biblia, niya po ko referensya dere nga coincide sa Biblia, nag-ingon dere, Christian worship keep Saturday as Sabbath. Daghani, 5 ni kabuok, samtang ang imo usara. Na. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana ay pag-abutan ng Saturday kay wata magtimag Saturday. Sunod pangutana. Inhi sa Oxford Medic Dictionary. Akong basahon, premise niha nag-ingon diri. Sabbath, day of religious service and abstains from work. Saturday for Jews,
Sunday for Christian. Ang pangutana, sumala niining akong gibasa. Ang Sabbath sa mga Kristiyano, Sunday o Saturday? Sumala niya akong gibasa. Tubag. Sumala sa imong gibasa nga diferensya sa Biblia Sunday. Sunday ang Sabbath sa mga Kristyan. Pero bakak na nga naman mismo kamo ang nag-open og bulangan matag Domingo, mga Katolikong dagko. Dapat balhino ninyo ng bulangan og Lunes, Sabat man kanang Domingo. Mao na ebidensya. Munang sakto ni ako mga referensya nga ang Christian nag-keep og Saturday. Matod nimo dili ni topic, yes, di topic pero Sabat ang topic karon. Christian imong giingon nga Sunday, niya man pud Saturday. Mao na nga ang imong referensya gibanggaan pog mas daghan nga referensya. Ang imong referensya diferensya sa Biblia, ang akong referensya coincide sa Biblia. Sunod pangutana. Sunod pangutana, dinhi sa akong basahon ang Biblia, nag-ingon dinhi ang Kristiyanos giilisa nila ang balaang Sabado sunod sa adlaw, unang adlaw simana. Okay. Pangutana. Last na niya, Kay- last na kay seconds na. Okay, pangutana kay ang Kristiyanos man maoy nag-ilis sa Sabado ngadto sa Domingo adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo. Pangutana, imo ning supakon ang mga Kristiyanos o imo ning uyunan ang mga Kristiyanos? Tubag. Tubag na ko. Sa Kristiyanos nga nisubay sa Biblia, uyonan ako. Pero kanang imong gibasa kay Katoliko ang utor ana, supako nako. Kay resulta na sa pag-usab sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo nagihimo sa Iglesia Katolika katumana na sa Daniel 7:29 nga buhat na sa usa ka tawo nga dautan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Wala na last na pangutana na zero na tangas mo. Okay, sus. Okay ha. Naabta sa oras. Sige. Sige, salamat kaninyong duha sa inyong nindot nga mga kuan o question and answer portion. Conclusion 5 minutes kinsay una ninyong duha. Si Kuan Kasi man, mo si... rin Mr. Moderator. Di, Ako. ikaw may cross-examine ako ron. Ako, Brad Eugene, ako. Sige. Go ahead. 5 ka minuto imo na auto sang ipan. Switch na to ni oras. Okay. Sa to sang start. Sige. 5 ka minuto, go ahead. Okay, salamat mga kaigalaan ug mga kaigsuunan. Mga kaigsuunan sa akong kaatbang nga si Brad Mitchell. Mga kaigsuunan, nakita gyud nako mga kahigalaan nga bisag unsaon niya dinay-dinay, bisag unsaon pa niya kanang lihay-lihay, niuyon gyud siya mga kahigalaan nga kining Domingo matawag og adlaw igpapahulay. Kay nganuman, kay niya na gud siya tibuok semana nga kana daw laing adlaw igpapahulay ang gipasabot daw ana tibuok semana. Tanawa ha? Tinting ipitan niya to, milusog yun. Kay matud pa niya nga ang gipasabot di ay diha kanang laing adlaw igpapahulay, ang gipasabot daw niya na tibuok semana. Karon kung ingon kag tibuok semana, Brad Mitchell, pangita kunog tibuok semana ang way Domingo. Maingon gani kag tibuok semana, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. So, bahala mo deny ka, Brad Mitchell, bahala musupa ka. Ikaw nagyoy ni angkon nga paghisgot og tibuok semana, mauna ang imong giingon nga ang laing adlaw igpapahulay nagpasabot og tibuok semana. So, sud gihapon diha ang Domingo. So, klaro kay mga kaigalag, mga kaigsuunan nga kanadi ay laing adlaw igpapahulay nga akong nabasa sa ako ang kining Biblia nga akong gigunitan. Matud pa sa Debitir sa Seventh-day Adventist, nagpasabot daw na og tibuok semana. So, sud gihapon diha ang Domingo. Logic ba? So, gihapon diha ang Domingo. So, dili gyapon kadinay si Brad Mitchell nga kanang Domingo mao ang laing adlaw igpapahulay. So, klaro kay mga kaigalaan, ayaw pag-deny anak Brad Mitchell kay ika na niangkon nga ang Domingo ang kanang pag-ingon na laing adlaw igpapahulay tibuok semana daw. So, sudyo di ay ang Domingo. Klaro mga kaigalaan. Bisag unsaon paglusot-lusot ni Mitchell, siya na gyud mismo mga kagalaan, natuy siya sa iyang kaugalingong bakba nga ang kana di ang laing adlaw ipapahulay diha tibuok semana. So gihapon dihang Domingo. Now karon iyang gigamit mga kahigalaan kining mga unsa to iyang gipanggamit
katong mga libro ni Padre Leo XIII. Kanara bang mga libroha mga kaigalaan, wala ko ana mo angkon ko wala ko anang libroha. Pero di ko moingon husto na, di po ko moingon sayop. Kay wa ra ba ko kabasa sa tibuok yun anang pamahayag sa mong pari. Ako lang klarohon ha. Ako lang klarohon kana nga libro kung sa to yang The Fate of Millions, daghan kito siyang gipanggamit. Wala ko maswito ana gyud unsa gyud pamahayag sa tibuok pari. Pero do na may baruganan sa among simbahan. Unsa may baruganan sa among simbahan? Mabasa na sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 5. Bisag pari pa ka, bisag obispo pa ka, bisag kardinal pa ka, musupak gani ka sa opisyal nga doktrina sa Iglesia Katolika, dili na angay dawaton ug angay nang i-reject bisag kardinal ka pa. Gi-reject mga nitos Bishop Arius, mga obispo, si Martin Luther nga mga pari to gipang tiwalag man ganito. Dili porkit kardinal, dili porkit pari, ato nang dawaton tanan. Mao nay hinuktok kay Brad Mitchell kay official teaching kana sa among simbahan. Bisag pari pa ka, bisag kardinal pa ka, bisag obispo pa ka, musupak gani ka sa official nga teaching sa simbahan, angay kang isalikway ug dili na angay tuhuan. Mao nay hinuktok kay Brad Mitchell. Nya karon, migamit ka Brad Mitchell sa katong unsa to katong James Cardinal Gibbons, katong libro ni James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers, pahina 111. Gigamit pa na nimo. Pero wag yung ko'y nadungog dito. Nga niingon si Cardinal Gibbons, Domingo dili adlaw igpapahulay sa Kristiyanos. Wag ko'y nadungog nga inanang pagapulunga. Nga niana si Cardinal Gibbons, Domingo dili ni igpapahulay sa Kristiyanos. Wa mo ana si Cardinal Gibbons. Okay? O niya, nigamit gihapon ka. 34 seconds na ta. Okay bro, salamat bro. Migamit pa ka sa katong The Convert's Catechism of the Catholic Doctrine, pahina 50 masiguro to. Murag 3rd edition na. Sa 3rd edition. Sa Catechism of the Catholic Church, matod pa dito, kung imo nang tiwas og basa, klaro kay mga kahigalaan, ang Katoliko, ang Santa Iglesia Katolika, 10 seconds. Okay, igo lang yun na misunod sa mga Kristiyanos. Kay ang mga Kristiyanos, mga kaigalaan, mao'y unang miilis sa Sabado ngadto sa Domingo. Klaro kay na akong gibasa, buhat 20 city. Giilisa nila ang balaang Sabado sa sunod nga adlaw. Ang unang adlaw sa semana. Time. So, klaro kayo. Okay. So, salamat kayo nimo Brother Giancarlo Badinas. Aritas pagpangutana ni Brother Mitchell Bindilyo. Buhahin bro, 5 ka minuto bro. Okay, 5 ka minuto. Pangutana ko. Unang pangutana. Uyon na ka nga gipasabot sa imong referensya diha nga Sabat tibuok semana. Uyon ka supak tubag. Tubag, uyunan ako ang imong tubag paganina. Kay imo man ang tubag. Imo man lagi kan. Dilim lagi kan ako. Ay sa, doon ako 1 minute pa. Imo man na uyunan nako ang imong tubag paganina. Kay ikaw may nitubag ana. Nga kana kunong laing adlaw ipapahulay tibuok semana. Ikaw gyud namong ana, bigawas na simong baba. Dili na ako amo nay akong uyunan kay ikaw may namulong ana. So klaro ang Domingo ipapahulay gyud. Sunod tubag. Sunod. Isip garang tugi ta karon unsa imong katungdanan? Unsa day imong katungdanan alang nako pag uyon pagsupat. Tubag. Tabag ha. Ang katungdanan nako pagpamatuod. Ikaw mo tigsupak. Ikaw mo tigsupak. Karon kanang imong giingon nga ang laing adlaw papahulay mao kuno ng tibuok semana. Nalipay ko ana nga miisulti ka ana. Kay ngano man kay ang Domingo apil jud ay sa adlaw papahulay. Di ba? Ikaw ra may niampo na na. Pangutana. Kay niuyon ka man di ay nga ang adlaw ang ipapahulay di adlaw ipapahulay di ga-refer sa usa ka semana. Uyon ka di ay nga ang tibuok semana tanang adlaw di puro sa ipapahulay. Uyon ka sa pagod. Tubag. Kung atong sundan ang imong argumento kay matod pa nimo tibuok semana man kahamo ni akong giuyunan. Pero nagpasalamat ko balag ni ingon kag tibuok semana basta nasud ang akong Domingo. Nara nimo. Lunes, Martes, Miyerkules. Objection. Categorical, Mr. Moderator.
Mr. Moderator, Sa may objection. ang aga objection, uyunan ba niya nga ang tanang adlaw sa iyang referensya, iyan na bang uyunan niya, ga-refer na sa tanang adlaw, puro sa ipapakulay. Kaya yun makasya na. Sige bro. Kategorikal lang ta kay naman tay role nga kategorikal no. Uyonan ba nimo nga ang tanang adlaw sa semana puro sa Sabat? Uyonan nimo o dili? Mr. Moderator, ipabalik iyang pangutana kay paspas kay iyang pangutana. Balikan lang iyang Sige, pangutana. balik ka bro, balik sa na. Kay ni Uyo naman ka nga ang gipasabot diha nga tibok semana adlaw ipapahulay mo na gipasabot adlaw ipahulay. Uyunan na ba nimo karon nga dawaton ba ninyo or teaching ba nga official teaching sa Katoliko na tanang adlaw ipapahulay at tanang adlaw sa semana puro sa adlaw ipapahulay. Teaching ba na sa Katoliko? Uyunan na nimo or subagod tubag? Sige bro. Tubag. Dili ko muuyon kay nang hilabot naman ka sa official teaching. Ha, niingon man ka official teaching sa simbahan, tibuok semana adlaw ipapahulay. Oy, dili ra ba na official teaching sa mong simbahan? Oh, timan-in nang hilabot ka official teaching kuno sa Roman Catholic nga tibuok semana ipapahulay. Akong tubag di ka uyunan ana. Ditubag na ko sa imong kategorikal ha. Pero nagpasalamat ko nga ni anak ka nga tibuok adlaw sa semana. Maoy gitawag og lang ipapahulay. So, pasgo nga naa sa kuntima nasud di ay nga ang Domingo igpapahulay jud di ay ika na ni anak sunod tubag. Sunod pangutana. Matod pa nimo basta taong magtudlo, obispo man, cardinal man, nga dili official teaching sa iglesia ipasalikway. Uyon ka nga ngayan karon isalikway kay nagtudlo na kakaron ni uyon nagbato na karon pagtuo nga ang tanang adlaw sa semana puros adlaw ipapahulay nga dili official teaching ninyo. Angay na kang isalikway bilang usa ka sekte. Tubag. Tubag. Ngano isalikway man ko? Nga wa man ko moingon nga official teaching ni sa simbahan ha? Tibuok adlaw semana igpapahulay. Kanang akong giingon tibuok adlaw semana ikaw may nigamit ana. Gisakyan lang tika. Gisakyan lang tika, giuyunan tika ng imong gilitok sa imong baba nga tibuok adlaw sa semana igpapahulay. So nagpasalamat ko nga ang akong Domingo diha nasud gyud di ay kay ikaw ra ba ni angkon nga kanang laing adlaw sa semana ay laing adlaw ipapahulay tibuok semana. So nagpasalamat ko kay ang akong Domingo ana na-appeal. So ang Domingo ipapahulay gyud di ay di ka kalusutan na kay nigawas sa imong baba Michel. Sunod pangutana. Matod pa nimo wala nag-ingon si Cardinal Gibbons nga dili adlaw ipapahulay sa mga Kristohano ang adlaw Domingo. Wago kay nabasa ana sa iyang sinulat. Pag-ingon ni Cardinal Gibbons nga bisag basahon nimo ang tibok Biblia gikan Sinesis ngadto pinadayag, dili ka kakita og usa ka bersikulo nga nagahatag og katungod nga balaanon ang adlaw Domingo. Nagpasabot ba ni siya nga ang adlaw ipapahulay, ang adlaw Domingo ipapahulay sa mga Kristohanon or ang adlaw Domingo dili ipapahulay sa mga Kristohanon? Tubag. Tubag. Kanang libro nagpasabot ka na diha kay libro man na ni James Carroll Gibbons wala na magpasabot diha nga Domingo dili igpapahulay. Kay wala lagi mamulong lagi si Cardinal Gibbons diha nga Domingo ha dili adlaw ipapahulay sa Kristiyanos. Kay kung gingon ana pa pagkasulti ni Cardinal Gibbons nga Domingo ha dili igpapahulay sa Kristiyanos, Mitchell daog ka. Pero may mabasa diha nga ni ana si Cardinal Gibbons dili ipapahulay ang Domingo. So palpak gihapon ka. Mo na ito bang Last question. Last kay sikan sa lanabilin. Pag-ingon nga wala gyud gatudlo ang Biblia gikan sa Henesis ngadto pinadayag nga balaanon ang adlaw santoson ang adlaw Domingo. Ang pangutana nagtudlo ba kini nga pahayaga nga angay ilhon nga adlaw ipapahulay ang adlaw Domingo sumala ni Cardinal Gibbons? Yes, nagtudlo lagi. Nagtudlo gyud nga Domingo adlaw ipapahulay. Og si Cardinal Gibbons wala gyud musulti nga Domingo ha dili adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano sama sa unahuna ni Brad Mitchell. Wala lagi mo ana lagi si Cardinal Gibbons. Balika kung nagbasa ni ana ba si Cardinal Gibbons nga Domingo dili ipapahulay sa Kristiyanos ni ana ba? Wa gyud miingon si Cardinal Gibbons ana imura gyud ang opinion. Sunod pangutana. Lawa na. Okay bro, salamat kayo kay nahurot na tong oras sa pagpangutana. Di ta maglangay atong ihatag ni Mitchell Bindilio 5 ka minuto alang sa iyang paguba sa presentasyon ni Brad Carlo Badinas. Go ahead bro.
unang-una ato sa sugdoning na bago kayo labas matud pa niya nagtudlo gyud si Cardinal Gibbons nga ang adlaw Domingo ilhon nga ipapahulay sa mga Kristohanon ambot og asa na amang kitibok libro wa gyud ko bisag iskabuok ana nga linya nabasa siya na noong way libro ni pamatuod onya kamo na lamay sabot igsoon Faith of our fathers naman to libro dapat unta na pud siya libro wato bang ganit ang debate natay mga libro natay libro tibok ko ni nga libro pero di man pa subject tanan First Domingo di ato na pud Domingo basa atong basahon but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Matapan Cardinal Gibbons. Asa man diri nga gatudlo siya og adlong Domingo, adlong papalos Kristohanon. Hanapang yun niyang way mabasa nga balaanon ng adlong Domingo, gikasinisas nga tos pinadayag. Mutudlo siya ay ang Domingo may balaanon nga ipapahulay sa Kristohanon. Nausa mo po ning lahi magbersyon ning kauban sa ilang aning sakop ning author aning libro. Lahig bersyon. Nya matod pa niya ganiha, uyon siya tanawa igsoon nasakpan si Carlo. Ngano man? Matod niya, bisan pag kardinal, bisan pag obispo, bisan pag kinsa nga dili mo uyon sa official teaching na mo ipasalikway siya. Sa ato pa, mo tayang depensa ba? Kay wa gud sa mga libro, wa siya kuan kaning explain, dapat explain. Wala siya ani. Wala siya po siguro kanbot catechism. Dagan pa ning libro. Dagan pa ning libro ni nako ninyo. No? Unya, napagod ko mabasa. Napag yun, ang adlong Domingo, inaccurate na siya. Nga imo hingan nagsabat. Pangutana ko ana. Challenge ko ana. Na kung imong tawgon na ang Sunday ug Sabat inaccurate na, di inaccurate. Na karon matod pa niya uyon ko nga ang adlaw ipapahulay diha usa ka semana na nasulod ning akong Domingo. Iyan na lamang isulod ba kuno hay aron makapuntos kuno siya. Wa naman may mahimo gyud. Isulod lang niya. Ang iyang tema wa siya na gyud. Pamatudan ko nga ang adlaw Domingo akong isulod nga maapil sa adlaw ipapahulay sa kasemana di na mo itapik. Pamatudan niya nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay sa Kristohanon. Pero kay wa man gud siya nahimo sa iyang wala na something nga Greek nga ang word nga week gihubad og Sabaton sa gitawag og Sabaton sa Greek sumala sa mga expert sa Greek aningon na lang siya di nasulod niya akong Domingo nangutanan ako opisyal bang teaching sa Iglesia Katolika na ang tanang adlaw sa semana ay sa dili aduhanang niuyon siya nga ang version na yang gibasa ang Sabat niya retirado sa week sa semana. Karon pa ko kita og opponent sa debate nga ni Uyon. Bisag ikaw gapamatuod ako tigsupat as a negative, di gyud angay mo Uyon ang affirmative, no? Di gyud angay mo Uyon pero congratulations. Ano sa kanin nato pabautismohan tawhana kay ni Uyon na, no? Karon kun basihan ang iyang rason angay na ni siyang isalikway isip usa ka safety nga naman nidawat siya prinsipyo nga dili official teaching nya ka mingon siya wa man ko nagtudlo sa ato pa bakak dai na imo pag-uyon nga ni uyon ka nga ang gipasabot diya sa imong version nga ipapalay diya usa ka semana ayaw ko uyon himo sa bisan sa imong mahimo nga di ka mo uyon kontra gutas debate unya ni uyon ka di ba? Wag yung kay mahimo. Mo nang aron lang ka makapuntos gamay kay wa man gud ka barog imong tema. Imo na lamang giuyunan kay mamam po na tinuod. Imo na lamang gyud nga di man pud ulaw man pud kayo mi unta nga wa man ko nakasabot gyud ani nga di ni Domingo Griper ani. Ako na lang ni isulod. Ulaw man kayo god. Mo nang miuna lang ko. Uyon ko, nakapangutana. Ikaw ra mismo ang dibungat nga
ang magtudlo. Di na pagtudlo, pag-uyon nimo. Si FD ka. Di, karon. Okay, mo time, ako, time. Mga Katolik. Time na. Okay, dahil salamat. May ganin after time. Okay, dahil salamat Brother Mitchell Bendilio sa imong 5 ka minuto nga pagpabarog paguba sa kuan ni pahayag ni Brother Carlo Badinas niya tawag ani ni ang magsugod imong oras 5 ka minuto Brad Carlo Badinas alang sa pagpangutana ni Brother Mitchell Bendilio guahid. Okay, salamat, Brad Mitchell. Akong gilista, Brad Mitchell, oh. Tanawa, akong gilista. Okay, unang pangutana. Matud pa nimo pa ganina, Brad Mitchell, nga kanang laing adlaw igpapahulay nga akong nabasa diha sa Biblia. Matud pa nimo tibuok semana may gipasabot ana. Karon pag ingor tibuok semana, Brad Mitchell. Apil Domingo o apil Domingo, tubag. Matawa. Basta tibok semana, gikan ko nas Domingo, paingon ko Sabado. Objection. Wala na guys, specific ko sa adlaw. Objection. Sa may objection. Nakoy object. Hilom sa, basta na object. Mr. Moderator, ako objection, Mr. Moderator. Direct answer, Mr. Moderator. Categorical man na. Ang categorical, direct answer before siya mo explain. Kaya niyang ibuhat, ni-explain man siya una. Dayon tubag categorical, dili na pwede. Ipatubag ko sa ang categorical before mo explain. Okay, Mr. Moderator, roll ko no, Mr. Moderator. Okay, sige. Counter sa ako, Mr. Moderator. Counter sa ako. Aron lami bang pantinaw sa atong audience ba? Wa man ko nagingon basta tibok semana way labot ang ubang adlaw. Tibok gani semana gikan Sabado, gikan ko nas Domingo paingon ko nas Sabado. Pero wa na nagpasabot nga nilusot ng iyang Domingo adlaw ipapahulay diha. Kay di man na may wa man na bulag-bulaga. Mo nang niyon ko tanan apil. Mo bitaw na nga ako na siyang giingnan nga di na official teaching ano mo siyang niuyon ana. Di man na official teaching sa Katoliko. Nya siya ringon basta magmutuo sa magtudlog dili official teaching sa Katoliko. Ipasalik ko di ano na isalik ko sa simple. Mr. Moderator, roll, Mr. Moderator. Sige, ato na ning kuan ibalik yung pangutana, bro. Sige, balik pangutana ha. Balik sa kay kung tanawon. Sige, mo premise sige. ko, Mr. Moderator ha, mo premise ko. Kini man kung nabasa nako diri sa Mateo 28 nga nag-ingon karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay ug sa pagbanag-banag na sa laing adlaw igpapahulay. Matud pa niya Mr. Moderator nga kini kunong laing adlaw igpapahulay nagpasabot daw ni og tibuok semana. Karon ang pangutana mao kini. Kanang pag-ingon nimo tibuok semana, Brad Mitchell, apil Domingo o way apil Domingo? Tubag. Bro, Apil bang Domingo ana, bro, o way labot ang Domingo? Apil na, ditubag na siya, bro. Apil, ditubag na. Next question, ginitubag na siya. Ada kapata na pa explanation. Apil ang Domingo diha kasi tibok semana guna. Pero wa nagpasabot diha nga kung imong ibulag ang Domingo diha, matawag siya nga adlaw ipapahulay. Kaya ang usa ka semana may gi-refer sa adlaw ipapahulay diha, sumala sa Lucas 18:12. Kung imong bulag-bulagon na diha, di na adlaw ipapahulay diha. O gusto kang mapil, pamatudan nun tani mo nga ang tibok semana diha adlaw ipapahulay. Mao na di lagi kalusot ang imong tema. Sunod pangutana. Sige, next question. Okay, sunod pangutana. Sige, Moderator. Sige. Matud right. ninyo. Niuyo na ka ha nga pag-ingog tibuok semana apil Domingo. Karon kay naa man dinhi nga ang laing adlaw igpapahulay. So klaro kayo Mitchell Bendilio nga kini ding Domingo laing adlaw igpapahulay. Sumala sa imong giuyunan. Uyon kani o musopa ka? Sopa ko kay di na may pagsdili na may gitudlo sa dili padwa kayo. Hindi na may pagsabot sa utor. Ang usa ka semana gitawag siya sa Greek og Sabaton. Kumpleto ba? Pito ka adlaw Sabaton. Og imong bulag-bulago dili na puna Sabaton. Mao na imong nasayop lagi, di lagi na mao. Og biyong kan tibok semana Sabaton, correct. Pero imong bulag-bulagon di lagi na mao. Mo bitaw nang ang imong gibuhat na lang aron ka maka puntos. Mingo na lamang kang imong isulod ang imong Domingo. Wala gi kay mahimo ana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matud pa nimo paganina gilista nako nga imong uyunan ang kanang Kristiyanos nga naa sa Biblia, mao to imong giingon. Karon kini naa may Kristiyanos nga nasuwat o nga naa sa Biblia o. Naaman dinhi o. Nag-ingon dinhi Kristiyanos
giilisa nila ang balang Sabado og sunod adlaw sa semana mao ang Domingo. Pangutana, imo ning uyunan, imo ning supakon. Matubag ko. Supakon ako na. Ngano? Kay mismo ang inyong basahon pod sa inyong komentaryo sa Katoliko, ang footnote pod nagingon dire nga Biblia Kristiyano Katilingbanon edisyong Katoliko Pastoral buhat 11:25 ang unang pagpakita sa nagsaong pagtabang sa mga Kristiyano sa nakalain gihatag importanpuha gisgutan ang magulang o presbitero pareho rani ang mga pangulo sa Kristiyanong Katilingban gitawag nga nagsunod sa kostumbre sa mga Hudiyo. Walay Hudiyo nga nagbantay og adlaw Domingo, adlaw ipapahulay mismo sa imong referensya nga ang basta Hudiyo Sabado god ang ilang adlaw ipapahulay. Munay gisunod sa unang Kristohanon. Apan ang imong gibasa resulta na nahubad sa dihang giusab na sa Iglesia Katolika ang Sabado ngadto sa adlaw Domingo nga adlaw ipapahulay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Paganina niingon ka nga ang uyunan nimo ang Kristiyanos nga naa sa Biblia. Karon kini, naa man is Biblia ning Kristiyanos nga akong gibasa o. Kristiyanos giilisa nila ang Sabado sa sunod nga adlaw, ang unang adlaw semana, Domingo. Karon, matud pa nimo paganina nga uyunan nimo ang Kristiyanos nga naa sa Biblia. Kunya naman po ni sa Biblia o. Nga ang Kristiyanos giilisa nilang Sabado ngadto sa Domingo. Pangutana, asa may husto ato kadtong pagsulti nimo paganina nga uyunan nimo Kristiyanos na sa Biblia o karon na pod nga di na po kamuuyon. Pangutana, asa may husto ato kadtong gisulti paganina? Okay, mutubag na ko. Ang atong giyon ng Kristohanon katong nagsunod sa sinugdanan kang Kristong naandan. Mo ni sa footnote sa Luke 4:16, Ancient Bible, Devotional Bible, Catholic version. Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by early Christian practice of meeting in the temple. Footnote gihapon ni, kanang imo footnote gihapon na, bunga na sa tagsulat. Busa, kung imong tanawon, nag-usab-usab na gani mismo ang inyong mga version sa Biblia, ang mga author nga Polos Katoliko, nga resulta na sa dihang giusab na ni adtong 336 ang pagkabalaan, adlaw ipapulay sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Muna nga ang imong gibasa resulta na sa pagkaino sa og di ko mutuan na klases Kristohanon kay kamo mismo nagsulti. Okay, sunod pagutara. Next question. Okay, Last question. Last. Okay. Matod pa nimo imong supakon kay di man ka mutuo. Sa ato pa aminado nagyug ka sa mga naglantaw ron nga supakiro kas mga Kristiyanos. Tubag. Dili. Di ko supakiro. Ikaw yun di ay. Paano nyo? Paano naman? Ay, sapaw. Wala ko. Bro. Paminawa sa si Brother Mitchell Bendelio sa iyang tubag bro. Ay sagsapaw dayon bro. Dili ko supakan sa Kristohanon nga tarong nga nagsunod sumala sa Biblia sa unang Kristohanon nga nagsunod sa batasan ni Kristo kasi Kristo man ang founder sa Kristohanon. Nga sumala sa inyong basahon ang tinuod nga Kristohanon katong nagsunod ni Kristo sa inyong basahon. Muna yung definition sa Christian. Nga si Kristo, Sabado may agalatong simbahan, muna yung yuyunan nga Kristohanon. Pero di ka kumuoyon sa resulta sa Katoliko nga giusab ang adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Kay dili na nauyon sa Biblia. Muna ang akong tubag. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay matod pa nimo Wala na. Last na to kay siksikan sa Manabilin oh. Okay, salamat. Sige. Daghang kayong salamat sa inyong kuan, sa inyong nindot nga question and answer no question and answer portion day. Sa inyong debate rong hapuna onya shout out sa mga ni Adre nga naminaw sa lantogi ninyong duha nga nindot ang inyong lantogi kay dili wala siya gitawag na to og personal attack no, unlike sa uban nga mahasol ang moderator kay nagan kay mga personal atake, but inyo nga is okay ang dagan. Now di ta maglangay atong ihatag nini sa kuan anan no rebata lang nino. Debata na bro, debatan. Unahon na to si Brother Mitchell Bendelio bro sa 5 ka minuto nimo bro, go ahead. Okay, dahil salamat no, dahil salamat Mr. Moderator sa ato nga kaatbang si Brother Carlo. Ang television sa ato mga viewers, salamat sa inyong pag-view sa ato nga debate karon. Una mga kaigsuonan, gisungag yun ni Brother Carlo ang
ilang mga opisyal nga teaching sa ilang kadaguan nya. I don't know og unsay obligasyon sa usa ka CFD tigsupak ba sa kadaguan. Matod pa niya adlang Domingo gyud ang adlaw kunong ipapalas ko sa pero unsa gingon ni Cardinal Gables nga wagon niya naguba. Dito Propaders page 34, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. Dapat explain, sinulat gyapon opisyal 246 page 246, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wala gyud ni iya ning gisungad. Unya wala gyud niya tanduga ang pasyong mahal na sarino nga matod pa dinhi sa pahina 5 at sa Genesis na libro ari ditson lang ta nag-ingon. Okay. Sa Genesis na libro ay nalaman ganito, nang lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo karawan ng Domingo, tinutuot sinusiyata ng Iglesyang Dilag ang Genesis at nasulat. Aniya ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. 6 na araw ay bago niyari itong mundo, 10 nang gawin ng tao. Nagtahan sa ikapito, itong Diyos na totoo, ito'y pasunod sa atin. Refer sa Katoliko ng Diyos na maawain. At kaya ipinagbilin at talimahin at sundin ang Sabado ipangilin. O klaro kayo na. Unya, wag niya supaka sa ato pa. Di gani supakon. Di gani tandogon ang pahayag sa usa ka affirmative. Sa usa ka tao nga kaatbang sa debate. Meaning to say uyon gud siya. Manigative man na og affirmative. Karon, matod pa niya igsoon, Sunday maugod ko ng Sabat. Wag yun. Ano yung gani ko niya? Inaccurate na. Nabakoy mabasa. Brewer's Dictionary, page 939. Sabat, Hebrew Shabbat, to rest properly the 7th day of the week, enjoined in the ancient Hebrews of the fourth commandment, by the fourth commandment, Exodus 20 verse 8, as the day of rest and worship. The Christian Sunday, the first day of the week, is often inaccurately referred to us as the Sabbath. Inaccurate. Nasa ato pa, ang akong kaatbang mga kaigsonan, looy kayo na siya inaccurate. Munang, digod ka ba sa Biblia? Maunang, nihangyo na lang siya ganiha ba nga, ipasulod na lang ng ako o sa kasimana niya. No, ipasulod na lang. O niya, the Illustrated Encyclopedia, page 757, Sabbath, the last day of the week, is observed by the Jews and the rest from sundown Friday to sundown Saturday. The term has often been applied incorrectly to the Christian Sunday, with which it has no historical connection. O wala. Why kasaysayan? Dili mo connect sa kasaysayan sa Apostolic. The New Encyclopedia Britannica, Micropedia, Volume 9, 672. The practice of Christian gathering together for worship on Sunday date back to Apostolic times, but details of the actual development of the custom are not clear. Walay klaro. Muna nga, at alaman po nga, i-consider na atong kaatbang, kay mismo gani ilang iyang maganing supakon ang ilang mga libro, mauna nga, ganyan po siyang wapon siya kasabot, mauna nga, salamat nga anis po niya akong kaatbang, wak kasabot, o niya, araw na lamang doon, nasa mahimo, iya na lamang doon iyuyunan, ang usa ka semana nga, usa ka semana nga, gitawag nga, adlay papalay niya, iyan ibulag ang Domingo, di man na mahitabong usa ka semana ibulag nimong Domingo. Mana nga angay ni hinukto ka ni Mr. Carlo, pero uban siguro yung kadibatean makapunto siya, pero o diri sa ko maglisten ko ka di Carlo, ikaduha na to ning atbang, wag yo kay nahimo. Una, niyawat ka, nagtud nito ka sa teaching sa dili Katoliko, opisyal. Ikaw yung nahibalo nga kung ang tao bilang Katoliko, mutuo o teaching nga dili opisyal sa Katoliko, angay sa likway. Muna mga simple, wake up, naana mo'y angay sa likway nga tao. No? Si Ibn Ngalan, dito nagtudlo o ni gidawat o pagtulunan nga dili opisyal sa Katoliko. Pero hopefully, kay niuyo naman kanako, mag-uban na ta sa dili manugay. No? Sumamol ko ni atong tuyo, no? Bisag layog tas rason, way labot sa korason. Mao na mga kaigsuonan, wala man ko dili angay pabarok. Hindi ko mo pabarok dili Sabado, kaya topic. Ang Christian Sabbath, Sunday mga kaigsuonan, di yun na mo barog biblical. Mo barog na sa uban nga mga reference, pero makontrahan po sa daghan po mga referensya. Mao na nga, kay kung okay, bro, wala na oras bro. Wala na oras. Salamat.
May hapon ka na tanan. Salamat sa mga viewers. Salamat sa moderator. Salamat sa ato nga kaatbang nga si J. Carlo. Salamat og may hapon ka na tanan. Okay bro, Carlo Badinas, imuhang oras, 5 minutes, go ahead. Okay, salamat bro. Brad Eugene Gapo. Mga kaigsuunan, ang akong kaatbang, timan-i mga kaigsuunan, ang akong kaatbang, bisag unsaon niyag lihay-lihay, bisag unsaon pa niyag palami, hilot-hilot, nga rason, may uyon gyud siya. Ikaw man gani may ni uyon, Brad Mitchell? Nangutana bitaw ko nimo nga kining laing adlaw igpapahulay, unsa may buot pasabot nimo ni ana, ikaw gyud ningon tibuok si mana. Pag ingon ganig tibuok si mana, Brad Mitchell, gipalo-apan ti kag pangutana. Pag ingog tibuok si mana, apil Domingo, why apil Domingo? Ni uyon ba gyud? Yes, apil Domingo, Brad Carlo. So klaro, entonces nga Domingo igpapahulay gyud di ay. Di ba? Ana ra nakasimpol oy, mangita pa kag teksto ana nga klaro naman kay nga ni uyon nakaana. Nga pag ingog laing adlaw igpapahulay. So dunay laing adlaw igpapahulay. Nya gipangutanan ako sa Bro Mitchell. Kanang laing adlaw igpapahulay, unsa may gipasabot ana? Ingon day siya, tibuok si mana. So apil lagi Domingo. Tanawara. Mo na Bro Mitchell, nga ikaw mismo sa imong baba, natuloy ka sa imong kagalingong baba nimo. Karon mga kaigalaan. Mga kaigsuunan, gyud na napamatud-an gyud nako ang akong tema. Oy, sukad pa paganina. Sukad alauna nagpamatud-an gyud nako ang akong tema. Kakining akong tema, Domingo igpapahulay sa Kristiyanos, naa ba sa Biblia? Tubag, naa gyud sa Biblia. Ako lang ning balik kog basa mga kahigalaan kining nakasulat sa Mateo 28:1. Matod pa dinhi karon ato ning hinahinayon para masabtan sa mga viewers. Nag-ingon din karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay, so dunay adlaw igpapahulay nga matapos. Unsa man mao ning igpapahulay sa mga Hudyo katong Sabado. Sige ingon, og sa pagpamanagbanag na sa laing adlaw nga igpapahulay, miabot si Maria Magdalena ug ang lain usab nga Maria aron mo tan-aw sa lubnganan. So klaro kay mga kahigalaan, dunay duha ka adlaw igpapahulay. Una, igpapahulay nga natapos mautong Sabado, ug duna poy laing adlaw igpapahulay. Pangutana, kining laing adlaw igpapahulay, unsa maning adlaw? Atong basahon sa Maayong Balita Biblia, naa sa akong kamot, akong ipakita, nag-ingon din tapos sa adlaw igpapahulay sa pagpamanagbanag na sa buntag sa adlaw Domingo. Adlaw Domingo. So klaro kay mga kahigalaan nga kini dieng laing adlaw igpapahulay matud pas may balita adlaw nga Domingo. So entonces ang Domingo adlaw igpapahulay. So mao nang akong giingon nga Brad Mitchell, salamat sa imong pag-uyon. Salamat sa imong tubag. Nga niingon ka nga kining laing adlaw igpapahulay tibuok si mana. Sakto ka nakapuntos pug ka anang bahina. Nasakto pug ka anang bahina. Sakto gyud kay ngano man kay naapil ang Domingo. So klaro kayo mga kigalaan na niuyon jud si Mitchell nga kini ding Domingo adlaw igpapahulay gyud ay. Igpapahulay sa mga Kristiyanos. Nganong Kristiyanos man kay naa man ko'y nabasa god The Word Book Encyclopedia Volume 11 pahina 77. Unsay mabasa dinhi? Akong basahon, akong hinay-hinayong basa para masabtan sa mga viewers. Unsay mabasa nato dinhi? Jerusalem is a city of the 3 Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. So klaro kay mga kaigsuunan nga dito day sa Jerusalem dunay tulo ka adlaw igpapahulay. Dunay Biyernes, dunay Sabado, ug duna poy Domingo. Ug kining Domingo igpapahulay sa mga Kristiyanos. Karon iyang gigamit kadtong nag-ingon. Naamang ko'y diksyonaryo Brad, naamang ko'y libro Brad Carlo nga duna poy Kristiyanos ni pahulay og Domingo. Wa ka kahibaw nga kanang imong gibasa nga kana nga klase nga Kristiyanos mga sektaryan. Unsa nang mga sektaryan? Parihan ninyo ba mga Sabadista, mga sikta-sikta? Nga doon na po'y mga Kristiyanos nga nagpahulay og Sabado. Sama ng Baptist 7th day. Doon naman yung Baptist nga mga 7th day. Ibuong ka Baptist. Unya, ang ilang igpapahulay
Sabado. Doon na po Church of God Seventh Day. Oh, hibong ka Church of God sila, pero hibong ka Seventh Day ang ilang Sabat. Ang imong libro nga gibasa Brad Mitchell wa nimo masabti ang gipasabot diha dunay uban among gingon nito among Christian. Among Christian sa to pa dunay uban nga mga Kristiyanos nga nipahulay og Sabado. Kana nga mga Kristiyanos pariha na ninyo mga sikta-sikta ba mo mga Kristiyanos nga mga gahig ulo. Bisag ang Domingo ipapahulay gyud sa mga Kristiyanos adto gyud sa Sabado. Kanang mga klase nga mga Kristiyanos Okay, bro, wala tayo oras, bro. Tapos okay, na, salamat bro. Salamat bro. Eugene. Salamat kaninyo sa inyong debate nga halos atong tanawon sa niya duha ka oras og 9 minutes gyud na human ang ato ang tawag aning lantugi. So salamat ninyo sa inyong pagsalmot. Unsa may plano ninyo mo exit na mo or Exit na ako bro, Sige. kaya napako ako ang simbahan. o sige, panamilit sa daan, bro. Mitchell Benilio. Imuhang mga panamilit kung nakay mga live, pwede niyo ma-invite o sa kadapit ka live. Ano lang. Okay, salamat. Ako una. Okay, salamat kaayo mga viewers. Salamat sa Ginoo nga nagmalapuson ning debate og salamat nga naaunta mo yung mga butang mapupo sa ato nga inyo karon niya napaminawan. Salamat po tani ining venue nga nagagipagamit ni Brother Gapo sa iya pong pag atong pasalamatan o ginaot pa o naatay mga live dinira gyapon sa atong page tingog sa kamatuoran at ang ilang ko ninyo sa ato nga live every now and then maghimo tatag live o sa ato nga programa then hoping mobalik lang gyapon na tupod na tay panahon mobalik na punta sa atong radio program. Salamat o God bless us all. Sige, mga bro, Carlo Badinas. Okay, salamat Brad Eugene Gapo og sa atong mga viewers. Salamat sa inyong paglantaw na wala ka mo ipagkutat, no? Wala ipagkutat nga mga tigsunod ni Brad Eugene Gapo og labi na gayud sa akong talahuron nga kaatba nga si Brad Mitchell usta ka SDA Defender. Salamat kay Brad Mitchell og labaw sa nga tanan akong pasalamatan ang Dios nga maoyoy tinubdan sa tanan. Salamat. Okay. Salamat kayo. Before ta mo out, atong yatag ni Brother Carlo Badinas ang katapusang pagampo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo ug di mo kami tugyan sa panulay. Inanualwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo manahan kanimo. Bulan ka sa babae nga tanaw bulan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyan po mo kami magkasala. Karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat kay bro sa inyong duha sa atong debate rong hapuna og may hapon ka natong tanan. God bless. Okay, salamat bro. Sige, pwede na mo magka-exit o una-una. So, mo to ilang debate. Karon pa ko naabot karon pa ni naabot ning ilang libro nga ito ka buok tawag Alpha and Omega. So, ganina kasi kung ukay ani, kung nakabantay mo, sa di na to mabantayan ang live, nga mo lapas sila sa oras gayaw-yaw pa. Kay naay nakabutang aning ilahang volume 8 sa Alpha and Omega nila, nga 7th day of the week, Sunday. Amo tugod sa ako ning okay kay mo ni nakoy na feedback ani nga naa sa volume 8 na diha ang 7th day of the week Sunday. So mo to ang gipangita ganina ha. Ugay kay wa pa ta ka apa sa kuan.
Anyway, unyang gabi pod atangi ang ato ang debate unyang gabi sa Bro Eugene, sundi ratong libro nga gigamit sa dangas. Katong yang libro nga gigamit ni Mitchell Bendillo, ang una is wala ko ato ang katong ni ang Faith of Our Father, no? Kay ang katong Faith of Our Father, mga kasagaran is ilang pangutonan na is mga quotation ra gikan sa ilang pahayag unya giapil dito sa libro. Ang panalitan usas mga atong timan-an ang kanang ilang kutloon nga tawag aning ni ang kuan kining ang ilang kutloon ani is kining gitawag og pasyong mahal. So ang pasyong mahal bantayan na nato pagayo na kay kapila na nako nagirebat diri ang pasyong mahal nga ilahag na putlon na sila wala basaha ana kaniyo ako ipakita sa inyo ning kopya nato sa gitawag pasyong mahal nga ilaha kanunay na nga gigamit tanaw na ko niya ang libro sa pasyong mahal o dera o ganyo ato sa ning ipadako ha mao niyo kaning libro sa pasyong mahal ilang gigamit. Muna ilang basahon sa ubos kaniya ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin na talinamin at sundin ang Sabado'y ipangilin. O tanawar brad, Sabado'y ipangilin. Ang wa nila basahaan kaniya sa baba nagilinginan ako. Sana'y nakabutang da, kadali lang. Ang nakabutang da, klaro kayo. Kaya at sa Henesis na libro, nalalaman ay ganito, nang nalangin itong mundo nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Tapos sa maday, birthday ni mo, sabay, di ba, is tawag aning limbong ng ilang gibuhat. Nang dili kayo, usually pag wala ko anak nga libro, dili jud ko basta-basta mo yango dayon. Pag ingon nilag mo, yun ka ba? Basi aning akong gikuan. Ang asido para sa mata. Di ko mo yun. Unless until ang makita na ko na nga kopya. Kay umuingon ko yung gibubo ni mas mata, nabuta ko. Nga naman, na may sumpay kung gusto kang mabuta. Anaragod. But anyway, unyang gabi, natay debate po may tabo, bunyag sa bata ang topic. So ako tong kumbatihon tong laing tinuuhan kay magdebatihan sa ming duha kagahapon regarding sa yang sikta ay apo ka ex. So sige na lang no ato ning mo kuan ra ko niya alas 8 natay debating may tabo kung i-probe or siya ba kay mo probe ang bunyag sa bata dili angayan para niya pero para nako ang kitang katoliko angayan unya apon na unyang gabi atangi ang ato ang kuan. Daghang salamat ug mayong gabi kanatong tanan maayong hapon ning udto. God bless, mag-ingat po kayo lagi. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen.